Nagasali ka sa imong mga katawhan. Nagasali ka nga di mo kami pasagdan. Nagasali ka sa mga pulong mo. Nagasali ka ka na mo. O Ginoo, nagasali ka nga di mo kami biyaan. Nagasali ka nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali ka nga di mo kami biyaan. Nagasali ka nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang. Apan ang pulong mo o mga saan mo kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Hi, hello, mayong nga gabi sa tanatong mga kaigsunan, tanatong mga tigpaminaw din sa Shine FM 95.9 sa itong Facebook Live. Hi, hello, and kumusta mga kaigsunan? Welcome. Maguban-uban ang sab kita ining matahom nga kagabion. Kuyog na to ang presensya sa Diyos mga kaigsunan. Okay, uban-ubani ko ninyo tanang naglantaw sa Facebook o naminaw sa Radio Sets. Good evening o may nga pagpanihapon. Tanatong tanan mga kaigsunan, mga pinangga. Okay, pabutan nyo nga mga comments niya kitang hatagan sa pagtagad mga pinangga nyo sa mga song request. Og sa tanan to nga mga naglantaw tibok kalibutan. Hi, hello, maayong gabi, may buntag, may udto, may hapon. Salamat sa Diyos mga kaigsoon, uban-uban ang sip kita ining kagabion. Mga pulong sa pulong sa Ginoo atong madunggan og babatian maghatag og kasulbaran sa problema kalisod nga atong giatubang. Moduol mo sangpit sa Ginoo magpaubos sa kagalingon, sigurado ang kadaugan. Hi, hello kaninyong tanan diha, maayong gabi. Kanya kumusta man ang kagabion nga walay hunong ang ulan. Sige nga tulo taligsik. Og sa ubang dapit man kaigsunan perting tugnawa na apoy perting inita. Pero sa tua mo init na umulan. Pero uban focus gid sa ulan, apoy uban focus gid sa init.
Labi na dito sa Los Angeles mga kaigsunan ang wild fire nga miyatake ditong dapita pertig yung inita. Simi Hill mga kaigsunan na grabe nga mga kahimtang basa kalibutan unya karon. Magpabilin pa kita pag maghahis tong kagalingon di ta moalagad o Ginoo. Mga kaigsunan karon dili pa matagad ang mga mensahe sa mga pastor, mga tudlo sa pastor. Amo nagingon kalagutan pa kahiubsan kapungtan ang mga pastor nga gatudlo gabulgar sa kamatuoran, masuko pa mo karon. Pero maabot na ang mga kahimtang trahedya moingon asa naman to? Kay mo patuog mo tuman ako. Igsoon mo na ingon nga dili makatabang ni atong garbo, dili makatabang ni ato ang abilidad. Panahon sa mga trahedya guban pa kay kung ang Ginoo mo'y maglagot walay si bisan kinsa nga makaatake o makasukol niini tungod kay kitang tanan walay mahimo apan bitaha nga naa ka sa Ginoo kay iya gyud kang proteksyonan ubanan mga kaigsunan. Okay, sa tanang nga gasunod og nami na may gabi ipabot inyo nga mga comments mga kaigsunan. Og mo na nga ipabot gini ninyo kay diri ato gid tagaag pagtagad mga pinangga. Mo nang dinhi ang pagtudlo nga klaro para langit mga kaigsunan. Munang ako yung isay-say dia kaninyo ipadayag unsay dapat biyaan, unsay dapat nga undangon. Dili pwede mga kaigsunan nga magtago-tago tas tong kaugalingan. Wala ko diri nagpadaghan og mga viewers o uban pa mga kaigsunan. Ang ako nga isulti ang kamaturan. Posible iganahan kapag sugod na dugay wala na kay labi nagmatamaan ang imuhang gusto sa kinabuhi. Labi nagdili mauyunan niya kay naabagite kinaiyang tao mga kaigsunan mangitag magwawali nga muuyon siyang gusto. Manang pili-pili lang mga kaigsunan. Asa gyud ang pinakanindot kana bang sakit o kana bang hapoy-hapoy igsoon ko ning atong kasalanan nagpadayon ra gyapon hangtod karon. Pero mga kaigsunan kung atog yung nga klarohon ang Dios istrikto kay dili pwedeng mosulod kag langit nga dili balaan. Timan di ka pwede makasulod og langit kung dili ka balaan mga kaigsunan ko. Munang ang mga kalibutanon nga mga gawi, mga kalibutanon nga mga buhat, kaugalingon dapat hinlo og putli mga kaigsunan adlaw o gabi kay mao kana ang pinaka-importante. Naamoy mga paampuan mga kaigsunan, naamoy mga pangutana. Pwede mo PM nako mga kaigsunan. Og namoy pangutana nga murag confidential, diha lang dire lang i-message nato mga kaigsunan. Okay, salamat kaniyang tanan ng mga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kagabihan. Mana mga pinangga striktong pagtudlo. Kinahanglan gyud nga magmaisugon ta mga kaigsunan uban ang gugma. Uban ang gugma nga atong ipabot kaninyo ang klaro nga mensahe. Nga dili magulog-ulog diha kaninyo mga kaigsunan hinuon sultian kas kamaturan, sumala gyud sa balaan nga kasulatan. Unya obserbarin ninyo ang kinabuhi. Okay mga kaigsunan, unyang taod-taod mo basa ko sa inyo nga mga messages nga gipaabot unya ato ng tagaan og maabtikon nga pagtagad mga kaigsunan ha inyo nga mga messages ay mo kabalaka kay ato nang basahon. Bayabay na mga nagapabot sa mga mensahe diri mga kaigsunan nato ni tagag pagtagad. Apan sa dili pa ang tanan, maghimo og una kita og mga pagampo mga kaigsunan kay importante kayo. Nasa ato nga pagpadayon ini nga mabulaton aduna gyoy mga pagampo mga kaigsunan. Amahan mo nga langit nun dalaygon ka sa among kinabuhi. Lord, salamat kayo. Gitagaan mo kami gininhawa kusog kaligon kadasig sa matag adlaw. Lord, salamat nga wala ka. Mubiya ka na adlaw gabi. Bisan kami nakasala na sipyat apan naghatag kag kahigayunan nga matarong namo ang tanan nga kapakyasan nga among nahimo kaniadto. Salamat Lord sa dako nga tsansa. Salamat Lord nga buhi kami. May oras pa may kapangayog pasaylo o makahinulsol, makabiya
matarong ang hiwi nga dagan sa mong kinabuhi kaniadto. Lord, tanang nagsunod og naminaw na silang panimalay, giyahi kaming tabangi, Lord, unsa may mga kakulangan, unsa may mga butang nga wala pa namo masito, Lord, nga sa labing naling panahon nga dili pa moabot ang kamatayon, mahimo na nga maandam ang among mga kinabuhi. Father God, ikaw ang Dios sa langit nga mong giampuan, gisaligan, maghimo kag dagkong milagro sa mga katawhan, Father God, nga moduol mo sangpit sila di kanimo nga matinud-anon gayon. Dalaygon ka sa walay katapusan og ini nga radio broadcast ministry ug sa Facebook Live, Father God, magahimo kag dakong milagro even sa mga naminaw, nagatan-aw Ginoo nga may mahitabo, Ginoo nga milagro sa ilang nga kinabuhi, Father God. Una, Lord, ang kaluwasan madangat sa ilang nga mga kinabuhi. Makabaton sila huna-huna nga malinawon nga huna-huna, kalipay sa kasing-kasing, kalipay sa pagtrabaho sa mga bulhaton nga makalangit sa matag adlaw. Lord, salamat ining kagabihan akong gitugyan kini nga bulhaton. Giyahay ako mga dila. Giyahay Ginoo ako nga kasing-kasing ako huna-huna, Ginoo, sa mga pagbuhi sa mga pulo nga dili pinasikad lamang sa kaugalingon nga prinsipyo o huna-huna, Ginoo, Lord, pinasikad sa balaan nga kasulatan. Salamat, Lord, dalaygon ka ini nga mga oras ug takna sa kagabihan akong ginasalig, ginatugyan kanimong tanan, pinagi sa mga anak nga mga sa Kristo luluwas, kita tanam kaingon. Amen. Pastor Kim on air. Okay, mga kaigsunan, may gabi kaninyo nga tanan. Salamat og dalaygon kayong Dios ining kagabion. Kumusta ang atong mga pinangga? Paki-share sa atong nga live mga kaigsunan, ha. O gamay gabi sa kanunay nagsunod og naminaw nato diha sa may magubay si Nanay Nining Roda o ba ni Ma'am Arlen. Roda, may nga gabi og mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw dinhi sa Shine FM na 95.9 MHz sa dial sa inyo nga mga radio sets. O sa mga naglantaw sab kanato sa Facebook, aray ako dire sa Nag-PA mga kaigsunan. Good evening. Atong basahon, good evening Pastor Kim, listening from Langin, Ronda, Cebu. Pasalamat kay ko sa kanunay si Ginoo. Pasalamat sa Ginoo, Pastor. Pastor Kim nga nakapaminaw nimo nining kagabhion. Great ko sa tanan nga naminaw og sa tanan nagtan-aw sa mga live, ilabi na sa mga kaigsunan sa GCCA family. Salamat Sister Cherry Ann, and ang Diyos magapanalangin og magahatag og kaligon og kadasig diha kanimo. Arita sa nagmensahe sa dire sa Facebook. Mayong gabi ni Brother Darrell Herolaga, malipayong gabi Pastor Kim, ug malipayong gabi usab sa tanan. Dalaygon ang Dios sa matag usa kanato. Nga kinabuhi watching from Argos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Request ko kantang Makalangit Pastor Kim, huna-huna. Salamat sa play Pastor. Ato nang i-play ang mao nga awit mga kaigsunan. Play na later mga kaigsunan, ha. Another nga message nga tagaag pagtaga ni Gina Kamahalan. Good evening Pastor. Walay ulan diri sa Davao. Diri sa amo igsoon, wagi kamalahon ning dalan. Perting pagkadanluga, perting lapuka. Sikad niya tong Disyembre, hapit na pod bag Febrero. Sa no pizza, ha. 12 naman ng mga kaigsunan sa Enero. Way hunong-hunong ning ulan rin mga kaigsunan. Amo hunong magkadali mga usa ka adlaw, duha ka adlaw, balik na pod. Okay, way hunong. Gikan ni Brother Felix sa Sangilan, Lakidon. Maayong gabi Pastor K, maayong gabi Brad Felix, ang Sister Meros, kaniyong tanan, maayong gabi May nga paglantaw ining oras ug takna sa kagabion. Gikan ni Brother Armando Inglaterra, maayong gabi Pastor Kim, God bless sa tanan. Nawala mga kaigsunan. Nga nagtan-aw sa live ministry sa Shine FM radio station. Salamat Brother Armando. Okay, salamat kayo. Another nga message gikan ni Sister Lotlot Sir doon. Maayong gabi Pastor Kim, watching from Davao. Salamat sa mga taga Davao, mga taga Davawinyo. Gikan ni Makasaol Bardok, salamat sa paglantaw from Sibulan.
Kaning yung tanan nga nagsunod na minaw, may gabi sa tanan nga gipang mention ni Brother Darrell. Happy day and happy listening mga kaigsunan. Kumusta ang inyong kagabion? Okay ra ba? Okay, sa tanang gusto namin na paki-comment ba kay sa inyo nga mga messages diha. Ibutang diha sa ato nga comment section mga pinangga. Kay mo na pinaka-importante. Okay, mga kaigsunan ng ato karon nga topiko ining kagabhion og apil mo mga pinangga. O sa ka pangutana introhan og pangutana unsay buhaton gyud sa tao nga matawag siya nga anak sa Ginoo, matawag siya nga anak yan. Unsa man mga kaigsunan nga matawag kita nga anak na sa Ginoo? Okay, salamat mga kaigsunan. Unsa man nga mahimo kang anak sa Ginoo kay daghan ra bang gatuo nga anak na sila sa Ginoo kay nagsimba na daw. Anak na daw sila sa Ginoo tungod kay na drummer na, guitarist na, singer na, naghalad na, nagikanapulo na o guban pa, nakapatukod pagsimbahan. Anak na gyud kuno sila sa Ginoo. That's a big question mga kaigsunan. Kung tinuod ba, unsa ba ang paagi sa Dios nga usa ka tawo mahimong anak? Matawag siya nga anak. Unsa may buhaton na unsa may resulta sa usa ka tawo nga tinuod nga anak sa Dios? Padaghang claim nga siya anak sa Dios pero dili makita ang resulta. Maayong gabi ni Brother Alwin Gonzalez. Thank you for watching, brother. Ang Dios magatag kaligon og kadasing diha kanimo. Salamat sa mga kaigsunan. Unsa man gyud ang usa ka tawo nga matawag nga anak ug unsa may buhat o buluhaton sa usa ka anak sa Dios. Okay, salamat kayo. Sa tanang kasunod og na tanang namina og nagsunod. Okay mga kaigsunan, ipaabot gininyo ang inyong mga messages og nini ato nga pangutana kaninyong tanan mga kaigsunan. Unsa man gyud nga mahimo ang usa ka tawo nga anak sa Dios? Unsa man gyud mga kaigsunan? Muna mga kaigsunan, daghang kayong gituhuan sa ito nga kinabuhi nga murag insakto, murag mao, murag husto. Pero mga kaigsunan, ayaw inta mo pagkumpiyansa nga mga lagad ta sa Ginoo. Yes, ang pag-alagad magud wala na siya mag-question anak ka og dili, pwede ka mga lagad. Pwede ginang himuon nimo nga mga lagad mo simba, muhatag og uban pa. Pero mo na ingon mga kaigsunan, basig maabot ta sa punto nga didto niya sa Mateo City 21 nga gatawag bay Ginoo, may milagrong gihimo, nindot ang gipanghimo. Pero ngano man sa katapusan igsoon, giingnan man nga wala mailhi. So munay pangutana mga kaigsunan, munay pangutana dia unsaon nga mahimot ang anak sa Ginoo? O kita nga nangalagad karon, anak ba Ginoo? Okay, di tubag si Brother Darla, ang tinuod nga mga anak sa Dios magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios Amahan. Okay. O mga kaigsunan mo ni pangutana, unsaon nga matawag ka nga anak sa Dios?
unsa may buhaton dinhi makaigsunan sometimes sa atong pagtudlo diha kaninyo. Mo na siya tudloan ta mo ha. First is you have to understand the question. Okay. First, do not make any answers without thinking the question. Meditating the question. So understand first the question dayong usa ka mohatag sa imo nga tubag. Mo na makaigsunan tudluan ko kamo, giyahan ko kamo. Kay na pangutana mga kaigsunan. Ano ba pangutana mga kaigsunan kung what is the meaning? What is good health? O sa tubag, mayong panglawas. Sala man yung good health mga kaigsunan. Ang tubag pod, mayong panglawas na tanawara. Lahi ang pag-answer sa question. Lahi ang paghatag og interpretation. Mana mga kaigsunan, unsaon man nga matawag ka anak, unsa may buhaton ug unsa may buluhaton sa tinuod nga anak sa Dios. So mga anak sa Dios, salamat sa inyo nga pagtubag. Ato ning basahon. Atong basahon mga kaigsunan, ang mga kaigsunan nga nagpaabot sila nga mga mensahe. Okay, salamat kitong igsoon gikan ni Sister Gina Kamahalan. Okay naman pastor kay nakasimba mi kanina niya. Pagkahapon cottage prayer, mahimutang anak sa Dios kung gidawat nimo siya nga imo manluluwas unya mituo ka nga siya ang Dios og sa Dios ag sa tanan unya og sa tanan unyang kabubuton mga pagtulunan o nga gibili ni Kristo diya sa balaang kasulatan. Okay, salamat kayo Sister Gina. So salamat sa inyo nga ginahimo nga namoy pagsimba unya namoy cottage prayer. Ipadayon na ninyo mga kaigsunan. Okay, salamat kay maayong gabi Pastor. Live na ka sa 96.7. Salamat. Sige nang naka-live ka, nasad ka. Mga kaigsunan, usag yun din atong gipabot kaninyo kamo mga viewers. Munang kinahanglang sensitive mo sa word, sa sentence, sa question, sa grammar kay sometimes igsoon pag dili nimo kay masabtan ang word, maglisod kag hatag og definition unsay gitawag ani mga kaigsunan og kana bitaw nga insaktong kahulugan. Insaktong kahulugan. Muna mga kaigsunan, yapay lain dire nga mensahe. Good evening pastor, pa shout out ako ni Jovi nga nang labah naminaw sila dire from Junji Blanco sa Guadalupe. Salamat kisto mga kaigsunan. So mga kaigsunan unsa may kining unsao man nga mahimo kang anak sa Dios, unsa may buhaton nga mahimo kang anak sa Dios. Matod sa ato nga mga kaigsunan is magtuman sing bubuton. To be specific mga kaigsunan, unsa man nga kabubuton ang angayang buhaton. Sa inyo mga kaigsunan, unsa man ka tabang mo makaigsunan o mahimo nga mo paabot mo sa inyo nga usab aron mahimo ta nga knowledgeable sa mga pulong sa Dios nga dapat natong pagasaluhan ining kagabion aron mas masayod pa kita unsa man day buhaton nako pastor aron ko matawag nga anak sa Dios. Unya sa imong tubag kung naa man kay tubag o wala or kay imuha is gitawag og on understanding, naabay verse nga nag-support which is didto kaning kuha og rason sa imong tubag. Mobita na makaigsunan sa nang labay nga panahon. Tingala siguro mo nga wa ko ka live by the month of December. Kay sa una mga kaigsunan, dili ko nga ganahan mga kaigsunan nga kanabitang mostly sa I know nga mao maginiinyo hadayon nga kanibitang I respect no, I do respect sa inyo usab nga mga understanding sa inyo nga mga belief, sa inyo nga mga naabot. But ning silence ako mga kaigsunan kay di ko ganahan nga kanabitaw nga murako galainan nga dagha mga Kristohanon nagbuhat, nagtuo, walay ikapamatuod.
Unya naa may interpretation sa mga kaigsunan, on interpretation nga dili na ko mabasa sa Bible kung gitunan pagayo. Mga kaigsunan, layo gyud kayo. That is why di na lang ko. Kaya nga naman kaigsunan, gayo na ko guting kay ang Bible. Kung naamang kay mabasa nga word, dili pod mao ang gitawag og dili pod mao ang nahitabo sa akto. Mo na mga kaigsunan, no? So, wala lang. Kay daghang may tultihan tamos dirod mga kaigsunan. Daghang tang gibuhat, gidala nato sa by culture, okay, it's okay. By culture. Pero daghang kay tang gibuhat sa simbahan, makusganon pa kay tang gahimo, pero pangitaan nimo og bersikulo, pangitaan nimo og ebidensya, and the meaning of the word, wala ikahatag mga kaigsunan. And then kung imong tanaw ng history, dili mao sa gitudlo ni Jesus. So muna mga kaigsunan, no? Manang sometimes gabuhat maybe sa culture atong gisunod, pero pagdating nato sa Bible mga kaigsunan, we expend a lot of money, time, pero wala nato, dili nato mabasa sa Biblia, which is Jesus Christ nagtudlo or nagcommand. Lahi ang command o lahi ang teaching. That is why mga kaigsunan, ato yung specific unsa man nga klase nga sentence. Kanya unsa man ni ga-command ba ni, or ga-detailed ra ba ni, or ga-history lang ba ni, or unsa ba ni mga kaigsunan. So there is no such a command diya sa Bible nga do this, do that. Pero na kay mabasa, do this in remembrance of me. Kana klaro mga kaigsunan. Pero sa uban nato nga mga gi-apply diya sa church, we believe nagtuo ta nga mauni niya ato pang angin-angin ang Bible nga mauni, pero there is no such a verse nga nag-state mahitungod sa ato nga gina-apply ini nga kalibutan na wa kay specific nga verse. Kung makabasa man ka, I think 2 words lang atong mabasa, pero dili mao ang application mga kaigsunan. So muna mga kaigsunan, no? Murag masakitan ko pag-ayo, mag-uol ko nga diin mga kaigsunan nga kana bang mura og wala gihapon ta ana bang nagsunod ra gihapon ta sa sistema sa kalibutan makaigsunan without knowing sa truth, history sa mao nga mga gimbuhatan. Okay, let's continue. Maayong gabi dahil Sister Janice Cabanyog Ingracial. Maayong gabi Pastor. O isab ni Ria sa Banal Amante. Good evening Pastor Kim og sa tanan. Kumusta naman mo diha Pastor? Watching here in Tanay City. God bless diha Pastor. Gikan ni Sister Gina Pastor sa Juan 3 sa John 3:16. Okay. Salamat kay Sigido. Nagi save verse mga kaigsunan. Kamo dia unsa man pud ang inyo ikapa-proof nga diin anak na mo sa Ginoo. Nga anak na mo sa Ginoo. Makaigsunan, dili pwede sa atong pag-alagad si Ginoo nga wala tay gibasihan. Una, nganong nakaingon man ka nga anak sa Ginoo. Sunod, kung nakaingon ka nga anak sa Ginoo, unsa may imong gibuhat. Halimbawa makaigsunan, if ever kamo mag-evangelize, ingnon laban nimo pangalagad mo sa Ginoo, nan unsa man nga klase ang pag-alagad. Igsoon ko sa panahon nga moingon ka pangalagad mo, nagpasabot na ba na nga anak na si Dios? Nagpasabot na ba na ang word nga service? Nagpasabot ba na nga sa dihang mo serve ko ni Jesus, maanak na ko niya? Before nga mo abot sa service mga kaigsunan, aduna siguro tay agreement nga buhaton, o di ba? Usa ka mo service diha sa trabaho mga kaigsunan, usa ka mo trabaho, maybe naapag yung kay buhaton first, mukuha kang mga requirements, imong isubmit ang tanan nga requirements, usa ka i-accept. Before ang service acceptance una nga nakadawat na ka, trabaho na ka. Wala mga kaigsunan, ang usa sa pinaka-importante kay daghang mga sitwasyon kinabuhi mga kaigsunan nga miditso tag serbisyo, mata kabalo og nadawat bata. Kay atog yung gubon ang prinsipyo mga kaigsunan nga nagtuang kadaghanan nga once nga mo simba na ka, mo adto na kag simbahan, enough na. Kini alagad na ning simba, ning halad na, ning kuyog og Bible study, dasig kaayo o mukuyog ko brother, mukuyog pastor sa inyong Bible study.
Unya ang gitudlo mahitungod sa panalangin, way sayo panihan, mahitungod sa pagpadasig, pangalagad si Ginoo. Okay, so kini si sister kay nadasig na gyud pagpangalagad si Ginoo. Kini langit ti gyud. Makikson asan po kabasa sa Biblia ana. So igsoon ko mosulti ko niyo dapat ang imong pagkaanak sa Dios mapamatud-an. Una mga kaigsunan, oy, labi nagmatrabaho ka, walay na narbaho nga miditsog adto sa field aro mo trabaho. Miagi una ka sa insaktong nga proseso. May proseso igsoon, may gisubmit ka nga mga requirements, ayudita, resume, pictures, or uban pa nga mukuha kag mga clearances aron isubmit nimo, and then paglantaw dito sa imuhang nga detalye sa mga papilis nga imong gisubmit, diha na aduna na interview, og diha na sa interview diha na mo magsamot-sabot og unsa tawagan ba ka or dawaton ka dayon. Dahil kung madawat ka, usa na ka musugod tagaan ka sa imong specific nga trabaho, ikaw diha kan dapita mauni igsoon. So dapat gyud mapahiluna ang insakto nga trabaho nimo. Now ang pangutana sa atong pagpangalagad sa Ginoo karon mga kaigsunan, usa ka dakong pangutana, giunsa nimo pagkahimong anak sa Dios? Unsay imong gibuhat? Kay ngano unsaon nimo pag-ingon sa katawhan nga mauni ang buhaton aron mahimo tang anak sa Dios? Basig mo dito tag serbisyo, wala ta moagi mga kaigsunan kung insaktong proseso. Ayaw pagtuo nga nagsimba na ka, malangit na ka o anak na ka sa Dios. Ayaw pagtuing suan nga nangalagad na ka, naghalad na ka, nagikanapulo unang bunga, anak na kag Dios. Ayaw pagtuig suan nga niapil kag prayer meeting, niapil kag Bible study, maanak na ka sa Dios. But nindot na kay nga naman mauna ang sugod nga makakatun ka. But dirita sa specific nga pangutana, giunsa nimo o unsaon nimo nga mahimo kang nga matawag nga anak sa Dios? Unsay imong gibuhat? Kana nga pangutana maoy tutuki. Unsaon man tuod? Unsa man to nako sa una nga nahimo kong anak sa Dios? Kay maingon kang nagbuhat kas kabubuton sa Dios. Kun atong pang unsa nga kabubuton sa Dios ang imong gihimo? Mo na makis unsa man nga kabubuton sa Dios ang imong gihimo? Og moingon po ka nga nangalagad, igsoon ko, the word pangalagad, the word nga service, dako kay na nga word. Wide kay na mga kaigsunan. Unsa man nga, halimbawa karon, mangutana mo, Pastor, taga-asa man ka, moingon ko nga gihulngan. Okay, kadako ining gihulngan. Yamayon ko mga kaigsunan ko nga naminaw karon naglantaw, pangalagad na mo sa Ginoo. Unsa man nagwing alagara? Asa man kung dapita magsugod ug unsa may kumbuhaton kana magtawag nga nangalagad? So maingon mga kaigsunan nga kagihulngan si Pastor Kim na malatog yung ining gihulngan kay kadako. Kinahanglan natong specific. Specific mga kaigsunan kay dako ang gihulngan, labi na dako ang Negros Oriental ug dako ang Pilipinas. Mayon taga-asa man ka, taga Pilipinas. Nah kadako sa Pilipinas. So kinahanglang ihatag nato ang sityo. Sityo mga kaigsunan. Ang kuan pagani gyud napaginay mga number street. Pero arita sa bukid, first is sityo. Next barangay. Sunod ngalan sa syudad. Sunod ngalan sa probinsya. Daig napagi zip code 6214. Dayong i-address pa gyud ang Central Visayas. Kinamata sa Visayas. Unya Philippines. Perting daghana nga dapat ihatag nato nga kompleto nga detalye. Muna sa pag-alagad si Ginoo mga kaigsunan, dapat detalyado. Balakan ang uban diha og dili maklaro, basta maklaro lang gison ko nga imong pangalan masulat sa libro sa kinabuhi. Kaya ang pagsulat diha sa libro sa kinabuhi kay ang mga tao nga walay ngalan sa libro sa kinabuhi mga kaigsunan, delikado gayud. Salamat sa akong igsoon, Brother Gilmer Makasaon. Salamat sa paglantaw ining oras ug takna sa kagabion. Kaninyong tanan diha sa may Panay. Maayong nga gabi. Halong lang kamo da ha. Ilunggo pug panalagsa ba. Paratong dito ko wakulod mga kaigsunan, nahurot akong ilunggo nga gitago-taguan. Okay, salamat. May gipabot sa nga mensahe diha sa 1:12. Kamo mga kaigsunan, unsa man pud ang inyo. Salamat ya Pastor Charlie Isidoro. Salamat sa inyo nga pagpaminaw. Diya pa gipabot ang igsoon sa 1:36. Salamat kay mga kaigsunan sa mga mensahe nga inyong gipadangat. Okay. Para mas makakat-on man ta mga kaigsunan,
Pwede ipaabot ang inyong nga mga insights. Inyong nga mga minsay mga kaigsunan. So ipaabot na ninyo aron mas makakaton patatanang galantaw. Tanan nga nagaminaw ka na to karon unsa man gid akong buhaton? Imposible gyud wa kay buhaton mga kaigsunan na agyod. Wala may magtukod tagbalay. Unsa man na mga binangga? Ha? Unsa man na unsa may sugod ani? Naagi pagsugod. Muna mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw diha karon. Ipadangat ang inyong nga mga mensahe. Ug adto kita sa pangutana unsa may buhaton nga ang usa ka tawo mahimong anak sa Dios, matawag nga anak sa Dios. Ug unsa may buhaton sa mga anak sa Dios. Okay, salamat sa mga gipaabot ng mga verses ni Sister Cheering Ann sa Juan 14:6, Juan 3:3, o Juan 1:12. Kinahanglan igsoon ko nga lig-on ka bahin aning dapita. Kinahanglan kang mamaligon nga naman. Lisod kay nangalagad ka sa Ginoo nga wala kang kalam-alam. Dapat may kaalam kag kay balo unsaon mga kaigsunan. Kabantay mo, usa sa gikinahanglan ug usa sa gipangayo ni Solomon ang kaalam. Now igsuon ko knowledge and wisdom, ang kaalam ug ang kahibalo. Importante kay naa ni sa tao kay ngano man mga kaigsunan kay daghang mga naitabo nga nangalagad sa Ginoo, nagsimba diha sa Ginoo, pero kung imong pangutan-on kanos amang ka or anos aman or unsay imong gibuhat nganong naluwas ka unsa ba ay basta pastor, basta magbinuotan malangit na na. Basta pastor magbuhat og maayo, di lang ta magpatay, di lang ta mangawat, di lang ta mamalikas, magbuhat ra gitag may manggihatagon ta pastor. Aw langit na na oy. Kana manggihatagon tas tong kauban nang nay mga anniversary mag-ihaw tag baboy, modunay tag bugas, dunay ta og sin, simbahan, og uban pa ilangit pastor kay maayo man ang buhat. Nagpasabot ba nga doon na kay may binuhatan, dawaton ka na sa Dios or masulat na imong pangalan sa libro sa kinabuhi asa makag bersikulo. Mga kaigsunan, ang tao usay adunay kaugalingon nga pamaagi unsaon nga maluwas. Pero tanawa ang Biblia. To be specific mga kaigsunan, kindly ibutang ko din sa comment mga kaigsunan atong tanahon unsay buhaton sa tao. Balik kog butang ninyo kanang ka-comment dia balik butang anang tibok nga verse kay itong basahon word for word study mga kaigsunan. Ang kanang Juan 1:12 atong tan-awon mga kaigsunan. Tubag sa pangutana unsay buhaton sa tao aron matawag nga anak sa Dios. Ibutang din sa comment section mga kaigsunan aron mabasa. Unay pinakanindot mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw. Importante kay basik pertitang pagkadasiga mga kaigsunan nga mosimba ning survive sa problema. Pero malibog ta nga problema nga walay hunong-hunong, walay pulupahuway mga kaigsunan. Unya malibog ta bisik sa natog hatag way epekto kay resulta day dili day anak sa Ginoo. Ngano nga kabantay mo nitong kinayaw sa nga pir kanunay ratang murmur kay dako ba. Bunga na mga kaigsunan sa way klaro. Oh, managingong klaro na unta pero nahimong walay klaro. Munang ang pulong sa Ginoo mo klaro gyud mga kaigsunan. Pakibutang sa comment section mga kaigsunan kanang Juan 1:12 apan sa tanan para mabasahan sa tanan mga kaigsunan kay basig wala pud ka balog unsay content ano minangga. Okay, so ibutang dia mga kaigsunan aron ato gyud nga mabasa ang unsay naa diha mga kaigsunan. Sige nga nato mga kaigsunan apan sa tanan nga misalig og midawat kaniya siya naghatag og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mao kana mga kaigsunan mo na pinakanindot ug pinakanam dapat alam mo nganong nahimo kang anak sa Dios ug alam mo unsay buhaton sa mga tawo nga anak sa Dios. Sa atong pagpadayon, pulo paabot sa inyong tubag mga kaigsunan. Kaya hapit na po kumubabay. Yan, nindot magod nga mo paabot mo sa inyong nga mga comment mga kaigsunan ug unsa giyon sa puninyo aron sa ta makakat-on. Okay?
Apan sa dili pa nato basahon ang comment ni Sister Gina, padangat sa mo sa inyo nga mga uban pod nga mga insights mga kaigsunan aron atong taganog pagtagado niya. Minaw sa tayning matahom og manindot nga awit. Ang kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Ang kinabuhi mo walay kalipayan kung siya wala sa imong giliran. Una-una gayud ang kinabuhi mo kung sa wala kanimo. Una-una gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kapait, kasakit o kaguol ang masinati mo, o dili ka mahimutan. Ang Diyos naghulat lamang kung kanus-a ka mualagad kaniya. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. O gayaw na pagduha-duha sa pagsangpit kaniya. Kay siya andam sa kanunay sa pagtawad kanimo sa tinudanan. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Pastor Kim on air. Okay mga kaigsunan, salamat kayo sa mga messages ng inyong ipaabot o sa tanan nga naminaw diha maayong gabi maayong pagpanihapon na mga kaigsunan na. Salamat kayo sa mga kaigsunan today sa may bugho, no? Lalo si Brother Felix, Sister Mary Rose, kaniyong tanan Brother Jason, uban siyang asawa o mga anak o kaninyong nga tanan. Okay? So sa uban po nato nga mga buluhaton, so ang ato nga ipaibalo no, lalayo pa noon pero hopefully nga naa maka-participate mga kaigsunan.
Ang atong nga Negros Cebu Fellowship mga kaigsunan na rin ipahigayon sa Negros, dili na po sa Cebu. No? So kamong taga Cebu diya mga kaigsunan, ari na sab mo sa Negros Oriental, kaya ari diri ang ato ang fellowship, no? This will be on May. Okay. So salamat kay sa tanang mga naglantaw. Naminaw na ning oras ug tak na sa kagabhion. Ato taga pagtagad ang mga messages. Okay. Salamat kay sa inyong mga panghinaot, no? Mga kaigsunan ko, mga pinangga na to nga mga kaigsunan kay ako magud mga pinangga. Kanang gitawag og klaruhanay ba. Kabalo mo, mo kuan sa tagamay ha. Kani bitaw ang kabantay mo everyday adunay mamatay. Everyday adunay mga trahedya. Almost everyday adunay mga kaso igsoon ko nga makuyaw o kalasog kinabuhi. Kunya ang uban ana mga kaigsunan ko magsisimba. Usa lang kada kong pangutana. Ubisan diya si mong kagalingon. Tanan ba nga gaadtog simbahan malangit? Sa inyong huna-huna, tanan ba nga nag-adtog simbahan malangit? Tanan ba nga alagad o Ginoo malangit? Last. Tanan ba nga pastor malangit? Ha? Sumo ka na mga kaigsunan, usa sa pinaka-importante. Tanan ba karon nga nangalagad o Ginoo malangit? Ang pinaka-sentro na to mga kaigsunan, not only you are serving God, but we have to make it sure nga mapunta tag langit. Kay maingor tang nangalagad o Ginoo kanang pagkaalagara nauyunan badagway sa Dios. Kinabay pag-alagad nga dili mao. Oh? Kinabay pag-alagad igsuon ko nga ang ato lang kabubuton timan ini. Kung mangalagad ka sa Ginoo nga imo rang kabubuton mo'y matuman, ayaw na lang. Kay murara kag wala nangalagad. O example pastor. O tong example. Kanang mga amo ka, bay sulay ko no. Kanang mga amo ka nga ikaw ray magbuton sa karos sa mo mata, magpulos. Kanang mga amo ka igsuon ko nga butrag usang rusa ka mo trabaho, butrag bisang rusa ka mo mata, butrag usang rusa ka mo imo, butrag mo tahod ka, butrag dili, ay may paigsuon og may paigsuon og di na lang ka manarbaho. Kabantay mo kung manarbaho mo. Di ba sayo sa buntag alas 7 or alas 8 mo adto na ka sa imong trabahoan, muli ka sa oras ng inyong gikasabutan? Amo na nanarbaho. Unya, sulay ko no kunahuna igsoon ko ngano man nga matawag tang Kristohanon, nganong kita ra may magbuot sa tanan natong desisyon. Sa atong paninggawas ka sa kabubuton si Ginoo, wala ka nang alagad. Klaro kaayo na. Muadto sa simbahan, butragon sa orasaha. Muli po lima na. Muhatag. Sa pag-auli sa ikanapulo, botrag 5, botog 8. Wag yun maklaro ang 10. Botog muhalad, botog dili. Kabalo mo mga kaigsunan, may pwede na lang ka magsimba, may pwede lang ka mangalagad, ug mangalagad manggaling ka Ginoo, nga ikaw ray hapoy magbuot. Beyo na ako ng mga kaigsunan. Murag sakit no. Kuno na pag-ayo. Kung mangalagad ka Ginoo, nga ikaw ray magbuot, may pwede lang ka mangalagad kay ngano man, moros maghihapon, impierno maghihapon padul nga ngano man, partial obedience maghihapon. Beyo mga kaigsunan, tanawag ko no hunahuna-agi ko no atong kuan. Kasing-kasing. Kaya nga no, katuwa mo ko ng tao, basta makaampo ta, magtuo ta. Napay mingon nga, bisig wala ko magsimba, nagampo rin hapon ko. Pwede gapon ng pagkasayo pa. Bisang gapon wala ko magsimba, nagtuo rin hapon ko. Mga kaigsunan, di ba? Ang pagtuog walay buhat patay. Wag gapon, bisag asa ta mulusot, ag igo gapon. Manay ingon, dili magani tanang simba, malangit na samot na yung wa magsimba. Muna mga kaigsunan, kinahanglang maklaro na to daan nga kita nga nagsimba, halos kumplito. Nagsimba kada Domingo, nag-apil og prayer meeting. Wala na'y bisyo, wala na'y kahilayan, nagtinarong na gyud. Nag-participate na sa simbahan, dasig kini simbahan. Unya ang pangutana, luwas ba kang gahimo ana? Ato basahon niya mga komento mga kaigsunan be. Kaya nga no, sayang kaya itong pag-alagad si Ginoo mga kaigsunan, ingnon ratas katapusan nga wa ko kailan ninyo. Nga nung magkamailhe, wa gyud ni mailhe mga kaigsunan. Basa tag minsaya,
Lamat kay Pastor Charlie Isidoro, nagpaabot sig mensahe gikan sa unang Juan 5:11 ngadto sa 13. Okay. Dara, gikan ni Sister Gina. Una, Pastor, repentance. Okay, ning paghinulsol. Mao sab ni iyang na-experience. Pagkauman dawato nato si Jesus Christ nga atong Ginoo niya magtuman, magtuon. Ako magtuman. Magtuon, magbasa. Di man ha? Lahi baya ang study and reading. Kay basig sige ratang basa niya way tuntuon. Okay dira. Magtuon. Pero dili ka katuon og di ka mo basa. Basa sa. Bisa may tuon ano wa kay nabasa? Okay. Unya magtuon, magbasa sa balaang kasulatan. O mao na ang Bible. Og maminaw sa mga wali. Sama ni ini pastor, minaw kag mga wali. Okay, insakto mga kaigsunan. Pero una na to mga kaigsunan, dapat maminaw. Ada dapat magbasa. Okay. And then magtuon. Kaya gingon niya sa Hosea 8, ayaw kalimti ang basahon sa balod, kinahanglan tunan mo kini. Adlaw o gabi. So dili gyud magakalimot na makisumo na dapat atong tan-awon, okay? Unya, kaysa pagpaminaw diha ta makakaton kung unsa ang atong buhaton. Yes, correct. Usa ka na sa mga ways nga diin makakaton ka unsa pay angayan nga buhaton sa mga anak sa Dios. Okay. Unsa pay buhaton aron mo tubo, mo growth. Pagtubo sa kinabuhing Kristohanon, but different ang mahimo kang Kristohanon. Lahi ang pagpatubo sa Kristohanon og lahi unsaon nga mahimong Kristohanon. So separated gina silang duha mga kaigsoon og kinahanglan gyud nga moagi ka sa entrance, moagi ka sa enrollment. Kay may tabo karon. Nagpatubo ka. Nagpatubo. Unya, wala day gamot. Saam na ko'y mga kaigsunan. Muna'y pangutana, tanang makristohanon. Bisag na kay problema, ang tinuod nga kristohanon, bisag na kay problema na kay kalisod, grabe ang kahimtang simong kinabi. Bisag matumba man ang kahoy, magpaling-paling, wa na'y dahon ang imong kinabuhing kristohanon. Pero morality man basta naaray gamot nga nakaturok dito ni Kristo dito sa yuta. Bisag na tumba ay kalimot mo salingsing ra ka. Pero pagkatumbag wa kay gamot. Muna igsuon ko, kung tinuod kang anak sa Dios na may gamot, may koneksyon ra ka dito sa yuta, manalingsing ka ra. Daghang mga Kristohanong giatake sa grabeng problema, grabeng kalisod. Pero ang gamot na ara na connected ra sa yuta kay ang kahoy o ang gamot di na makakonect sa yuta, patay. Timan ang kinabuhi sa kahoy mao ang yuta, mao ang tubig, mao ang hangin, mao ang kainit, no? Mao na siya komposisyon na sa pagbuhi sa kahoy igsoon. Timan ang kinabuhi sa isda naa sa tubig. Bisag unsa kadako sa isda, unsa kagamanan sa isda, pag wala sa tubig, patay. Muna bisag unsay mga problema kalisod nato mga kaigsunan, kung naarata diha sa tubig, buhi ra gihapon. Bisag unsay problema o kalisod, basta nara ka ni Kristo, anak ka ni Kristo, bisag kusukusuhon ka sa mga balod, kay ngano man kabantay katong giingon Santiago nga nakapundar ka sa lig-on nga pundasyon nga mao ang bato. Nakapundar ta nga ang atong pangalan nakasulat sa libro sa kinabuhi. Wa na magpasabot nga giatake tas problema ni aksyon tagtahirig. Pero timan nakakonek ra ka ni Jesus, mubangon ka ra igsuon kay ngano man ang Dios may saad. Dili ta niya biyaan, dili ta niya talikdan, mo na ibutang sa imong hunahuna. Pero daghang nakatilaw og mga pagsulay, mga kahimtang nga malisod sa kinabuhi. Pero ngano man gibiyaan, ila naman ang gikondem si Jesus. Wala naman nun hatagig pagtagad si Jesus, ngano man walay gamot nga nakakonek ni Jesus mga kaigsunan. Salamat kay sa mensahe ni Sister Gina. Lain pa nga tagapagikan ni Sister Chian, Roma 10:9. Matod pa dire. Roma 10:9, maluwas ka kon ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Okay, declaring, proclaiming, ipadayag nimo maigsoon og sa kinasingkasing mutuo ka. Importante gi kayo. Importante nga mutuo
nga gibanhaw siya sa Dios. Yes, tinuod gid na makaigsunan. Kay wala pa siya banhawa, igsoon ko nawala gid ta. O wa siya namatay, nawala gid ta. Sunod ba kaigsunan kung basahon kini nga mensahe gikan dinhi Brother Armando? Dapaday ha, ubay-ubay man mga kaigsunan. Okay, gikan Brother Armando. Matthew 7:21, dili ang tanan. Dili tanan nga magtawag kanako Ginoo-Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Klaro kay na mga kaigsunan. Kinahanglan kitang mga Kristohanon karon nga nagsunod og naminaw. Klaro ba kini ha? Ako. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kabantay mo katong gibautismohan si Jesus. Dili unta si Juan, pero pasagdi lamang kay kini pagtuman sa kabubuton sa amahan. Igsuon ko una nato nga mabalan. Paminaw ha. Specific yun ako ni dapat kita makristohanon makabalo unsay kabubuton sa amahan. Okay? Unsay kabubuton sa amahan nga angaya natong buhaton. Munay dapat nato mga kaigsunan ko nga atong tutukan unsa man di ay ang kabubuton sa amahan. Okay. Tanang gasunod og naminaw unsa man di ang mga kabubuton sa amahan nga angay natong buhaton. Ayaw na paghuna-huna anang wala gisulti, wala nagikinahanglan ang atong tutukan kanang gisulti unsay kabubuton sa amahan. Atong siguradoon nga kining atong gibuhat igo sumala sa Biblia. Muna mga kaigsunan ko, klaro kayo. Sa nanglabay ka panahon, ang daghan tang gihimo nga di ko kabasa sa Biblia, nga gisugo ba ta? Ha? Pero naay klaro kayong gisugo sa Biblia, wala buhata. Naay wala gisugo, gibuhat. Dili lang kay igong gibuhat, nagastog sa lapi. Pero pagdating sa ministry, pagdating sa mga gikinahanglan nga angayan nga buhaton, wala buhata. Ang gibuhat, ang wala gisugo. Ha? Gisugo ba ta mga kaigsunan? Ha? Kabasa ba ka nga gisugo ka? Nga i-celebrate ninyo ang pagkatao ni Jesus sa December 25, asa magkakabasa? Pero naigisugo, klaro kayo. Wala buhata. Ha? Muna mga kaigsunan, daghantang panahon nga nausik. Yes, kinahanglan gyud specific word for word, study for study gyud mga kaigsunan. Kay ngano, maraming pera, maraming panahon ang nasayang sa mga bagay na walang kabuluhan. Pero naay mga butang nga gitudlo, wala buhata. Oh, may kinsa man niyo di mga kaigsunan, Monday to Sunday, January to December kabasag Bible. Day and night gyud. Dili makaingon ang tanan. Gisugo na sa Dios. Napay kanta, read your Bible and pray every day. Huh? Mo na mga pinangga, usa ka na sa dako nga problema. May mga gisugo, pero wala buhata. Naay wala gisugo, mao'y gibuhat. Oh. Ato tanaw, ang gibuhat sa kalibutan, o gibuhat na to Kristan, murag puro parihara sa? Oh, murag puro parihara magigjutay. Di kay jutay dako-dako yun. Na? Muna mga kaigsunan ko. Nga usay sugo sa Dios. May itong paningkamutan. So, sa gingon, kato lamang nakatuman sa kabubuton samahan. So atong paningkamutan karon makaigsunan kana makatuman tas kabubuton saman. Now unsa may kabubuton saman aron mahimong anak? Una, iyang gipadala si Jesus Christ dinhi sa kalibutan. Unsay rason nganong gipadala? Aron magpalansang sa cross, sa pinaagi sa iyang pagpalansang didto sa cross, sa iyang sakripisyo, didto ta mabutangan, mahatagan og kaluwasan. Sa unsang paagi nga makaangkon kag kaluwasan, motoo. First, motoo. And then,
mudawat. Kinsay dawaton? Sige na Kristo. Usa ka matawag nga anak og Dios kung ikaw mituo, kung ikaw misalig, kung ikaw midawat ni Ginoong Kristo. Maunay klaro igsoon. Wala mag-ingon nga maanak ka sa Dios kung nagsimba ka. Wala mag-ingon kung magampo ka maanak ka sa Dios. Wala mag-ingon kung naghimo ka, naghatag kag simbahan, naghatag kag bugas, naghatag kag baboy guban pa, may gihimo kang matarong. Wala na magpasamot nga anak ka Dios, pero buhat na sa mga tao nga anak og Dios. Dili na to balihon. Timan good works is the result of our salvation. Good works is not salvation. Result siya sa kaluwasan. Bunga. Nganong gaampo mo, nganong gasimba mo, nganong gahatag mo, nganong nagdonate kang mga butang uguman pa, nganong gahimo kanipad. Because I am a child of God. Dili aron mahimong anak sa Dios. Salamat. Dapay gipaabot ang atong igsuon aton ning dungagan pag yan. Diya sa Juan 1:12 apan kadtong midawat og misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Klaro kayo. Kanus adi ay ang tao mahimong mahatagag katungod nga mahimong anak sa Dios? Klaro kayong statement. Kadtong midawat og misalig kaniya gihatagan. Kana nga term kana gihatagan sa katungod, right? Nga anak, mga anak sa Dios. Okay? Mao na makaiso ng klaro kayong gisulti sa Biblia. So ikaw mituo midawat, kung tinuod mo pagdawat adto tas bunga. Salamat sa lain nga mensahe gikan Brother Dar. Ang tinuod nga luwas ug nagsunod sa kabubuton sa Dios mutalikod og biya sa kasalanan. Okay. Salamat sa mga tubag nga matahom bulawanon gyud kayo. Salamat Sister Maricel Henriksen. Thank you for watching. Muna man kaigsoon dinhi. Di ko maglipod-lipod diha kaninyo. Isay-say nako. Pwede mo makapangutana. Pwede mo makapaabot mga kaigsunan o kung sa inyong question. Kung private man nga pangutana or sa ba, ayaw lang kanyog debatiha. Kaya nga akong isay sa inyo mga kaigsunan. Unsay specific. Timan ang pagtuon sa Bible ayaw hapirosa. We need to study the grammar. Yes. We need to study the grammar kay gano miagi na ang pagsulat na mga kaigsunan wala na ingon nga emosyon. Miagi nag-insaktong proseso. Kabantay mo anang mga kama, punctuation, colon, semicolon, question mark, ug uban pa nga mga punctuation, aduna nay kahulugan. Kaya sa ison atong i-interpret ang Bible by our feelings. Nanawar ko ng atong kada ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mo silutan. Unsa na interpretation makigsoon gihapiros. Study word for word. Tun-i igsuon. Aron mahatag ang insaktong kahulugan kay ang atong igsuon ug ato nang hapiroson. Kung atong tun-an halawom nga pagtuon na sayop ang interpretation mga kaigsoon libog yon. That is why dinhi atong iklaro ang tinuod. Okay. Pailain mga kaigsunan nga mensahe. Lamat kayo sa itong mga naglantaw karon. Nga naglantaw lang. Okay. At ano yung tagapagtagad mga kaigsunan na gikan ni Sister Gina, kung magpabilin ta diha sa Ginoo, magpabilin gayud siya kanato bisag unsay meto. Yes. No? Not only we understand the word, not only nga ato na siyang nasabtan, dili pa na enough. Pag-prove nga nakasabot ka, okay na. Adto ta sa execution. Adto ta sa application mga kaigsunan. Kaya di ba kabantay mo, ang pagtuo nga walay buhat, kung na kay pagtuo, pamatudi sa buhat, kay matawag siya nga dead, matawag siya nga invalid, matawag siya nga patay, kung dili kini mapamatudan sa buhat. Na mga kaigsunan. Dapay lain. Brother Darrell, ang tinuod nga anak sa Dios na ay tinuod nga relasyon diya sa yes. So ang tinuod nga nay relasyon makita gyud na sa sitwasyon. Sa unsang paagi igsoon nga ang usa ka tawo adunay matuod nga relasyon sa Dios. Salamat ni Pastora Juliet Lopez Lumaktaw, Lopez. Pastora Juliet, may gabiin mo da og ni Dong Ronel Lumaktaw. Okay.
So tag yung klaron mga kaigsunan. First sa tanan nga mga mga viewers sa mga live. Ako nang isulti diya kaninyo. Ayaw lang niyo basihi ang kamayang musulti, basihin ninyo ang kinabuhi sa nagsulti. And next, tanawa sa Biblia. Timanay, ako na isulti niyo, lahi biya ang advice ug agkaman. Lahi ha? Basig magtuo nga ka ng advice, mauna na, lahi ng advice ug kaman. Ha? So mo naman kayo atong ipaabot diya kaninyo. Unsa di ang gisulti sa Biblia? Balikon na ni. Asa man to? Nawala man mga kaigsunan, no? Daghang kay mo ang gipang-comment. Salamat kay na si Ginoo mga kaigsunan. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Usa ka pangutana. Unsa may buhato nako pastor aron mahimo kong. Ari kita mo kwadri ha? Aron mahimo ko nga mahatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. Unsa may akong buhaton? No? Mo na pangutana. Og mo na yung mga tubag igsuon ko nga inyo nga gipang tubag karon. So daghan mong gipang tubag mga kaigsunan, maybe kaninyong gipang tubag nga uban, kuan na siya, bunga na siya. Okay, sakto gyapon. Okay, advance lang. Mas may advance. Okay. Next. So say buhaton, aron matawag ka, diri ra gyud ta nga kuan ha, diri ra kita ani. Unsaon pastor nga mahimong anak sa Dios? Moto kini Juan 3:16. Unsaon nga mahimong anak matagag katungod? Juan 1:12. Kadtong minawat, misalig kaniya, usa ka hatagan sa katungod mahimong anak sa Dios. And then, karon karon mga kaigsunan, unsa may buluhaton sa mga tinuod nga anak sa Dios? Unsalan nagway na? Sa inyo nga nauna di mga kaigsunan, unsa may buluhaton sa tinuod nga anak sa Dios? The word simba, general na. Dili na specific. Ha? The word nga simba, simba ko. Kaya na may uban nga pulo nga musimba, yung abot dito magsuroy-suroy ra, magsigig chat-chat, magsigig silpon-silpon. Nya, man na nakasimba ni mo? First, ani mga kaigsunan ha? Okay. Daghan kay mo gamit sa term nga simba. Asa man ka mo simba? Magunsa mo magsimba. Hay magagikan nagsimba. Di ba? Okay. Mga kaigsunan, tanang galantaw diha, define what is simba, what is worship. Kindly give a definition and then para insakto ang ato nga application. Unsa may bot ipasabot sa pulong nga simba. Asa man ka musimba? Kanang may simba. Karon, unsa man ang simbahan? Simbahan. Atukog sa simbahan. Asa man ka mo simba? Asa man ka mo ato sa simbahan? Now, unsa man ang pulong nga simba or worship? Og unsa man po ng simbahan? Okay? Nakuha ba mga pinanggan? So, og nagamit ta sa term, unya wa ta kabalog unsay kahulugan, posible ang atong application dili matunong sa insakto nga paagi sa Ginoo. Salamat ni Mayet Madagat. Good words result to salvation ba pastor? Rewind lang. Okay. Good words is the result of salvation. Ang maayong binuhatan mauna na'y bunga o resulta sa kaluwasan. Kay moingon ta nga kung naatay maayong binuhatan, malangita, muigo ka sa Episo 2:8. So una, unsaon ka nga maluwas, dili aron magbuhat og maayo maluwas ka, kun dili mutuo. First jud mga kaigsunan, kay di man ka makuanog dit kadungog, mo na sa Roma 10:17.
Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati. Suminaw ka sa pulong sa Ginoo nga giwali sa mga pastor. Sunod, kung mamugna ang pagtuo, mudawat ka. So, sadang midawat ka, so una, magampo ka, kini maghinulsol ka sa tanang kasalanan, tanang sa mitar sa Ginoo. And then, mudawat ka, amutuo ka niya, humanakagto. Dawaton ni mo siya, accept ni mo siya sa imong kinabuhi igsoon. And then, nganong magbuhat man kung matarong ay siyempre maumani buhat og anak sa Dios. Nganong nagsimba mo ay anak man ko sa Dios. Dili mo musimba ko aron mahimong anak sa Dios. Nakoy pangutana. Atong iklaro. Ug moingon ka nga ang may buhat makaluwas, nakay gamay nga salabton. Ang maayong buhat mao ni buhat sa mga anak sa Dios. Halimbawa, pananglitan karon niabot gid sa punto. Umin ka, kanag yung pagsimba maay gina makaluwas gina. Sige. Niabot sa punto igsoon. Padulong kag simbahan. Wala ka simba kay natigok. Nya, sao man na ron? Wa man kasimba, wa man kabot simbahan, namatay man. Pero buotan nga tao. Mituo, midawat, anak sa Ginoo, klaro gyud. Walang kabot simbahan. Dito malangit. Igsoon, nganong moadto tag simbahan kay anak og Dios. Kining pagsimba mao ni buluhaton. Yang anong kanunay tamaminaw sa pulong sa Ginoo? Ang yawa manggod mga kaigsoon, kanunay po nang gasulsol kada adlaw mo nang kinahanglan ta nga magpaligon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kabantay mo, wa mo matingala. Nganong sige tagkaon? Kay gutuman. O mo na mga kaigsoon, sige tagsimba kay gutumon ta sa pulong sa Ginoo kay ngano ang pulong sa Ginoo may pagkaon sa atong kalag. Kabantay mo, ang pulong si Ginoo may pagkaon sa atong kalag. So nganong gahimo tani tungod kay mga anak ta sa Dios. Mo nang atong klarohon karon og anak bata sa Dios. Ha? Salamat. Anak bata sa Dios. Now, unsa may buluhaton og anak sa Dios? Mo na mga pangutana mga kaigsunan. Unsa man nay mga buluhaton og anak sa Dios? Manang, sa pagsimba, magsimba ta ato sang i-define ang word nga simba. I-define sa nato ang word nga simbahan. Aron makahatag ta sa insakto nga application. Pag wrong ang atong interpretation sa word, klaro kayo nga wrong pod ang atong application. Kanunay ko nang gipadayag mga kaigsoon kay ngano daghang mga statement sa Bible nga ako maglibog pa manggani gyud ko, so dili sa ko mohimo og lakang pag-apply kung dili ko sigurado. Ngano man masipyat unya, mas maayog yung maniguro nga nakasabot ka sa word, nakasabot ka sa unsay kahulugan, nakasabot ka unsay klarong application. So muna mga kaigsunan nga atog yung masabtan pagayo unsa na nga mao nga word, unsa na nga mao nga sentence para ang atong application insakto. Okay, another. Gikan ni Sister Gina, kamahalan. Mao ba rin tama ba rin yung pagbasa, Sister Gina? Kamahalan. Okay. Ang simbahan, Pastor, holy place. Diha muadto ang mga tao aron magsimba sa Ginoo o maminaw sa pulong sa Ginoo. Sa ingon nga paagi muhat or service. O adunay mahitabo. Okay. So atong ihatag makaigsunan. Unsa man ares ako, okay. Ato sa ipa-define ha, unsa inyong pagsabot sa pulong nga simba. Okay, Sister Gina, I know, salamat sa imong pag-participate. Ha dinhi, pwede tang masayop, pwede tang mainsakto. Pero unsa man ato pagkakaton og mahadlok putang masipya. Okay? Ang simbahan, Pastor, holy place. Okay. Kabantay mo sa Bible, kinsay gitawag nga simbahan? Kinsay gitawag nga simbahan? What is simbahan according to the Bible? According to the Bible, ang gitawag nga simbahan, ang church, di ba? Church magiling ano? Is kita. We are the believers of God. We are the churches. Batay mo, ang balikan ang churches. Church. Simbahan. Now, kung natong tanaw nigsoon ko, ang nagamit magunato nga term nga common mao gid na siya bisan asa ka makaigsoon murag gaan kaayo or dali kayong sabto nato but kinahanglan ka makakato na ni ang ato magun is pagsabot simbahan, yes, ang building actually igsoon ang this is the right term gitawag na siya church building. Okay, building
sa mga anak sa Dios. Church building, believers of God, building na siya, or lain nga term nga itong gamiton, sanctuary. Okay, pag sinabing simbahan, tanawa ang Bible. Di ba kita, mo'y simbahan? So mga kaigsunan, gitawag na siya, pero mao naman nagigamit ng term nga simbahan. Asa ka maadtog simbahan? So, mga church, mag-church ta. Ang church, tanawa ang sa Bible ang church, di ba kita? Okay. So, kung ano gyapon ma-consider nato na, so dili kay nabugat, but at least nato tay little knowledge, bisag gamay lang nga kada nga kasimbahan nga specific na sa Bible kita. O di ang simbahan, maadto ta simbahan. So ang tawag na is sanctuary. So ang right term ana makaigsunan is church building. Mga budiha ang mo nay gitawag og tigumanan sa mga magtotoo ni Kristo. Tigumanan, building, di ba? Ang tawag na building. Oh, okay. Now, arita karon igsoon. Atong i-define na pod, i-define mga kaigsoon, what is worship? Sa inyong una-una, Brother Darrell, Sister Gina, o guban pa, nato nga mga naglantaw, isa pa ni, unsa may inyong pagsabot sa pulo nga simba? Ya, dungagan laghan, walang building, okay. Unsa man, Brother Darrell, additional sa mga comments, Sister Gina, salamat kasi yung pag-participate. Ang buhaton sa anak sa Dios kanunay mamalandong og nagtuon sa pulong sa Dios. Og nagampo kanunay sige. Yes, correct. Usa na siya. One of na siya mga kaigsunan. Usa na siya sa mga buluhaton sa mga tinuod nga anak sa Dios. Pero timan dili lang kay usa. Ang sugo sa Dios dili lang kay usa. Madami. Okay? Sige mga kaigsunan ha, paki-comment na mga kaigsunan kada pa ko reply kanila mga kaigsunan. Okay, so di amang koy kalas doon mga pinangga mo ning murag na bisita gamay ani. Ikaw ang Diyos nga labing gamhanan, manunubos sa tanan nga katawhan. Okay mga kaigsunan. Unsa may inyong pagsabot o paghunahuna sa pulo nga simba? Kay ngano mga kaigsunan para dili masayop ang atong application. Okay. So nindot na di ba nga magtuon ta aron atong masabtan mao din yung pagsimba di ay. So ako mga kaigsunan sa akong kinabinakasabot ko unsay trabahong pastor. Kasabat ko kabalo ko nga mao din ni trabaho pastor. So igsoon kabalo pa puta kung say trabaho isip Kristohanon. Kabalo batag unsay buluhaton og Kristohanon. Mo na kabantay mo nga daghang nag-claim nga siya Kristohanon. Pero igo ra nag-claim, lahi ng claim og tinuod ng ginabuhat. So wala mga kaigsunan, kung sa yung una-una na kana mga kaigsunan, kung sa yung pagsabot kana rin yung pagsabot igsoon, unsa man ang pulong nga pagsimba, worship. Magasimba sa imong balaanan, kay gitubos mo sa
Okay, mo na makaigsunan ang usa sa ato nga klarohon nga ang pagbuhat na to sa usa ka butang is una, kinagsaon na to. Nakasabot ba tang anong ato nang gihimo? Nakasabot ba tang anong nangalagad ta Ginoo? Nakasabot ba tang anong misimba ta Ginoo? Nakasabot ba ta na mga kaigsunan og ngano na siya? Ha? Wala mga kaigsun ang usa sa ato nga talan-awon ug usa sa ato nga tutukan mga kaigsun nganong nagngalagad man ka Ginoo. Kay ngano kung di ta kasabot mga kaigsunan nga nangalagad ta Ginoo ang mahitabo. Walay pag-survive dili ta maka-overcome mga kaigsunan. Wa ta kabalo asa ta mo likay, unsay atong likayan, unsay atong lihayan, unsay atong ampingan nga dili mahimo. Kay ngano man magpasagad ra tagbuhat igsoon niya wa ta kabalo nga kini ditong gibuhat usa dinhi sa mga gikadilian sa Ginoo. Pero wala ta kasabot igsoon ko na. Lisod gyud na. Pero kung nakabalo ka nga kini dapat ining lugar halikay ko. Dapat ining sitwasyon halikay ko amping ko kay usa ni sa mga ginadili si Ginoo. Usa ni nga dili ka bubuton sa man. Di ba nindot? O mga kaigsoon mo nang iyong daghang kitang gibuhat, mga kaigsunan. Morespeto ko sa inyo nga pagtuo, mangutana ko. Usa lang ka pangutana. Atong katong nga nag-celebrate og Pasko, naaba mo ikapamatuod. Nakasabot ba gyud mo 100%? Why? Nga ato tong ginahimo. O ginahimo to mga kaigsoon sa kadaghanan. Unsa may bugat nga rason and the biblical aspect. In the specific verse nga state gyud mga kaigsunan. Sana makaigsoon ka pangutana. At nakasabot ba ta? Kunya gawas kung nakasabot ta, may sugo ba ang Biblia? Yun ana lang sample lang na mga kaigsoon, sample na. I do respect with your belief mga kaigsunan ha. Nasabtan ba nato ang tanan natong gihimo sa pag-alagad sa Ginoo? Ato bagyong naklaro, word for word. Ato bang nasabtan kining tanan sa tanan natong gihimo nakabalo ba ta? O klaro ba nga kini gisugo og Dios? Jesus, maghari ka sa tanan nga katawhan. Sa atong pagpadayon kaigsoon minaw na ta og mga matahom og manindot nga awit mga pinangga. Tinuod nga kalipay. O Diyos, ani ako nagpaubos. Buot ko nga ikaw ang mupuyo sa kong duhang. Pagdamaw ka sa akin, di ko sabayan. Kay kalipay ko sa presensya mo, makapulagay. Akong dalawanan, akong kusog, kung ako malugay.
sakit, di ko isabayan. Halipay ko sa presensya mo, makapulagay. Akong kalampanan, akong kusog, kung ako maluya.
Okay, may gabi pag-usap mga kaigsunan ko nagsunod og namina ining oras ug takna sa kagabihan. Dalaygon ng Dios mga kaigsunan. Okay, so oras na to dire alas 7:47. Niya basa tag mga minsay. Salamat kasi yung pagpaabot mga kaigsunan. Niya makakaton ka dinhi nga dapita kaya to mang ihatag mga kaigsunan ang unsay klaro nga mensahe mga pinangga ko. Okay, so dera atong basahon. Salamat Brother Darius, Sister Gina. Dahil minsay Sister Gina mga kaigsunan matod pa sa iyahang gipaabot. Ang rason pastor adunay tao, adunay na tao. So may tungod ni atong waiset nga adunay gitawag og Pasko mga pinangga, no? Okay. So ang rason pastor, ang rason tigo ning basa nun mga kaigsunan. Ang rason pastor adunay na tawo nga Hesus aron magluwas kanato sa tanan natong mga sala. Yes, very correct. Adunay nagpakatao, adunay midangat dinhi sa kalibutan. Uy niya kining atog yung pasalamatan nga naabot siya sa kalibutan. So kung atong pangutana, related na ba na sa atong ginaselebrar? Namo na mga kaigsunan na. Yes na tao. But there is no specific year, date, or unsa ba na ang mga kaigsunan. Unya another mga kaigsunan ako ning kutapon ha. Tanan nga nagselebrat, kung ano lang siya, morag light na lang ni. Tanan nga nagselebrar og Pasko or Christmas. Unsa may meaning sa Christmas. Before we apply, make it sure we know the definition of that word. Usa ka na mga kaigsoon nga atong tanawon og susihon. Ato bang nasabtan ang pulong Christmas? Can we find in the Bible the word Christmas? And kung atong mang mabasa mga kaigsunan kay naa na sa Old Testament, unsa may term dito nga gigamit, unya unsa may meaning ug unsa may application. Another, unsa man ang mga kaigsunan ang gisulti sa Bible ug unsa man ang gibuhat karon sa kalibutan. Nayon ana mga kaigsunan, kuan ni ha kining pagkuha lang ni mga kaigsunan kay adunay mga panahon nga nag-apply ta sa kabutang without knowing the real meaning of that word. Importante gyud nga makasabot ta mga kaigsoon unsa day insaktong kahulugan. Ana kay di gyud ka makasabot sa kahulugan, ang imong application di gyud mao. Halimbawa, moingon ko igsoon ko, pagkuha og tubo. Pagkuhag tubo. Sa ako pala nga intonation mga kaigsunan, makasabot na ka. Pero wa ka usa man tuod na lang tubo. Tubo. Pero mamao ra man nga pagkasulti. Oh, wala ka balog asa ang hypen dapita mga kaigsunan, asa ka mo taas, kabantay mo anang nuta-nuta ma, di na kido nuta gyud. Kanang G-clip. Oh, unsa man na mga kaigsunan kanang sa mga mic ayo nga kabantay mo tong kalantahon mga kaigsunan. So naa nay meaning kana bitawng mag-beat ba o beat. Oh, kana bitawng mukanta ta sa ato ang sa tawag ani. Kaning ato ang pambansang tawag ani kana bayang magiliw ba? Sagoy tawagan ni ay. Oh, naa mag-beat ng atong maestra di astubangan day mo ready sing. Naa nay kahulugan. So kabalo na sila nga unsa ba na nga klase nga pag-beat mga kaigsoon, one by one ba na, 2 by 2 ba na, unsa ba na? Ngayon ana mga kaigsoon, naanay kanang matag iksina sa kamot, naanay kahulugan. So ang atong problema mga kaigsoon, nakasabot ba ta unsay kining atong gihimo? Ato bang nasabtan una? Sa pulong daan nasabtan ba? Sunod. Unsay meaning? Okay, sunod. Unsay history? Ha? Mo na mga kaigsunan, asa mo na ikingon. Asa man ka ang meaning ani mga kaigsunan? Okay, tanawon. There is a meaning mga kaigsunan kun imo sana sa dictionary na siya. Okay, sunod. Kung naaman siya mabasa nimo nga meaning diha sa Bible o sa diha sa asa man nga mga books na existed,
Tanawa dito sa Biblia. Kay Christian data, so we only rely on what the Bible says, dili what the world says. Di ba mga kaigsunan? Rely ta unsay nasa Biblia. Na unsa man na dito sa Bible. So karon, makakita ba mo og kana nga Christmas, makabasa ba ka sa Bible? Kung makabasa ka mga kaigsunan, unsa may gitawag og execution o kana bitawng angayan nga gitudlo unsay buhaton ug unsay meaning diha sa Bible. Tanawan niyo Bible dictionary mga kaigsunan. Unsa gyud ang ipabuhat? Ya pagdating diri sa kalibutan, unsa man pod ang ipabuhat? Na. Sige mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong pag-participate lain nga mensahe. Maayong gabi diha sa tungigson Pastor John Rel. Maayong gabi diha Pastor John Rel ga tudlas, maayong nga pagpaminaw uban sa mga message tibok ni mga panimalay og diha sa Pulo Alcantara. Gikan ni Brother Armando Inglaterra, Hebrehanon 10:25, dili nato undangon ang batasan sa pagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinoon kita, labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa yes. Dili hunungon, dili undangon ang panagtigom. Mo na to yung mga kaigsunan gyud. Salamat kay Brother Armando. Another message. Request kog song Pastor, Dios aniya. Salamat Pastor Kim. Okay, salamat kayo. Dagi Pastor John Rel, greetings Pastor Kim sa tanan nga ka-shiners nga naminaw sa 101.3 Shine FM. Salamat Pastor John Rel sa mga kinabuhi. Okay, ang gikan ni Brother Darrell, ang problema nga nagsaulog sa Pasko gisabay sa lihok sa kalibutan. Ang Kristohanon nga nagsaulog sa Pasko dapat unta. Ang Kristohanon nga nagsaulog sa Pasko dapat unta walay gisabay sa lihok sa kalibutan. Susama sa kalibutan dapat na ay paglain ang mga Kristohanon kay dili man taga kalibutan. Nausa na sa problema Brother Darrell. Matod pa ni Brother Darrell ang matod pa dire is Christmas, Pasko kapayapaan o kalinaw. Yes. Ada pangilain ang Mary malipayon or cheerful pagsaulog sa pagkatao ni Jesus. Okay. So, maybe nanamoy gihatag diya nga mga kuwan. Okay. Mo na ha. Karon igsuon patas ning kuha. Kana inyong gipanghatag nga meaning find in the Bible. Salamat kayo. Adto ta sa Biblia. Kay Biblia naman mga kaigsunan ang muhatag nato ani karon og klaro. Kanang meaning nga nasa dictionary ang pinaka-final ani unsa diha sa Bible. Now, igsuon napatay mga butang nga diskubriyon. In the Bible ta, arita sa Bible. Another igsoon, nakalingan ni. Hain man na gikuha nga term ng Christmas. Kanang Mary. Wow. Mo na mga kaigsunan, salamat kay sa to nga buhi nga Dios. Nga naghatag siya kaligon og kadasig mga kaigsunan. Muna mga pinangga, salamat kay sa inyo nga pag-participate, Sister Gina, Brother Darrell. Okay, arit ang Biblia. Okay, prove it. Sa Bible na ta mga kaigsunan. Okay, salamat kayo ni Brother Jeter. Muna gingon na Dara. Monay giingon Pastor pagkataas man ni. Nala sige. Monay giingon Pastor nga how to grow in Christ. Go to church. Matugid simbahan. Read your Bible and pray. Obey God, worship God, thank God every day. Humble yourself. God's will. Mayong gabi Pastor Kim watching Bacolod. Nalala kag Bacolod Brad. Salamat kay may gabi di kanimo.
Usa po ni siyang naabtan nga unsaon nga motubo. Yes, mo ni mga usa sa mga paagi nga motubo ta si Ginoo. O, kung wa tay buhaton na dili kita ni magpulos mga pinaga, so kinahanglan dili lang ta istorya magdaog adto gyud sa ebidensya mga kaigsunan. Sa gipangayo gid sa Dios mga kaigsunan kanunay gyud nga may nampuon ta, mabinasahon ta, magsunod ta kaniya, magsimba ta. O maghuna-una halos naman ni bersikulo Brad Jeter. Salamat kay kinin tubo na kada si Ginoo. Pero timani ang atong kaalam og hibalo kung walay application patay. Patay gyud na mga pinanga. Pero na kanindot nga magampo, maayong magampo niya, wala magampo. Nung kining paghatag maayo niya, wala maghatag. Igo ra ka nakabalo, igo ra ka nagtuo, pero wala nimo gibuhat, wala. Mo na yung kining na kay mais pag kanindutan ni na kay mais. Pero wala jud ka gatanong og mais. Okay, salamat kay sa tong igsoon gikan ni Sister Gina. Christmas mga decoration na pero wala ta ana nag-focus. Ang atong focus na akang Kristo. Correct na mga kaigsoon ano? So na siya verse sa Lucas 26 Lucas na ni. Lucas 2:16 ngadto sa 20. So salamat kay Sister Gina sa imuhang gipabot na nindot og kuan mo ang kuano. Pero pinakanindot man kaigsunan mao ni usala na siya ka kuan, usala na siya ka pagpaigmat sa matag usa kanato kay atong pinaka topic is unsaon gyud nga kanabitang unsaon gyud nga mahimutang anak sa Dios, no? Muna ako lang nga gilakbitan makaigsunan para makabaluta og kining makabaluta unsaon nga magmaigmata. Before we apply, make it sure we know the real meaning. Pag natama ang kahulugan mga kaigsunan, unya klaro kayong gistate sa Bible kay timaniha dili biya tanan nga nakasulat diya sa Biblia nga letra por letra mao na ang meaning sa ato nga kaugalingan. Muna mga kaigsunan, do not define the Bible by your feelings. Let the Bible explain, define itself. Aya dili ta maghimog kaugalingon nato nga definition base sa ato nga experience, base sa ato nakatunan sa kalibutan. Kinahanglan ang Biblia mismo siya ang mag-define sa iyang kaugalingon. Mao kana mga kaigsunan. And thank you so much sa inyo nga pag-participate mga pinangga ko, nga mga tiga lantaw. Mao kana mga kaigsunan. First is we have to know the meaning of that word para ato gyud nga masabtan unsa man gyud ining kahulugan ani. And then usa nga atong tan-awon, makakita ba ta og written written truth, written example and written command. Usa na makaigsunan ko nga may time nangalagad na gyud ko Ginoo. Ngano nangalagad man ka? Ngano ni alagad man ka? So pangtanong ka, kay ikaw nangalagad mag-Ginoo panlitang mobalik si Ginoong Kristo or mamatay. Malangit na ba ka? Adili pa siguro pastor kay makasala man. Na unsa may gisulti sa Biblia? Unsa may gisulti sa Biblia? Namo na makaigsunan, pwede niyo ipang-google ang kuan, ipang-google ninyo ang mga meaning anang mga word ha. Pero wa na magpasabot nga inyong makita. So usa na siya sa guidelines na to. Pwede Google. Pwede asa mo maka-search sa dictionary. Unsa ba ang dictionary makaigsunan? Okay. Pag humani mo pag naa kay definition dia, okay, ato nang makita. Wow, usa ni sa ato makita ang definition. So nanatay ideya sa application. Karon, atong tan-awon sa Bible kung kini siya nga atong nakita, gisugo ba ka to do this? Yun ana mga kaigsunan. Gisugo ba ka ani? So, manag-ingon, you have to look for the meaning.
in the Bible. Kanang nindot na may Bible dictionary mga kaigsoon mas nindot. Managin, do not interpret the Bible by your own understanding, by your own feelings. Ayaw ihatagi kahulugan ang mga pulong or ang Biblia pinagi sa to mga feelings, mga kaisong feelings. Ha? Dili. Dapat makaigsunan ang kamatuoran nga naka-state diya sa Bible, maugyod ang atong ihatag. That is why sa tanang gasunod og naminaw, akong ipadayag kaninyo mga kaigsunan. Usa sa atong nga gitun-an is unsaon nga mahimo kang anak sa Dios first. Usa sa mga taytayan nga mahimo kang anak sa Dios, mo ni maminaw ka sa pulong sa Ginoo, mutuo ka sa pulong sa Ginoo, mudawat ka sa Ginoo, mangalagad ka sa Ginoo. Sa unsang paagi, unsay gisulti diha sa Biblia maoy atong pagabuhaton. Maningkamot ta nga makabaluta unsay mga sugo kay maunay atong siguroon nga mabuhat, ug wala na gisugo mga kaigsunan, una atong gisugo kay masipyat ka sa imong gisugo delikado, pero masipyat ka kay wa man gisugo, wala man ko nimo suguan na. Na mauna mga kaigsunan. Okay? So hopefully natin nakatunan mga kaigsunan o sa atong pagpadayon, minauna kita ini nga maong awit. Panahon nga ako nagakabugnaw, gikuptan mo ako sa imong pananaw. Sa panahon nga ako nahisalaag, ang presensya mo imong gipabatiyag. Gibuhat mo ang tanan, aron ako may kaluwasan, pagkamaayo mo Ginoo. Kaluwasan akong nabatunan, kaluwasan sa krus imong gibayran, sa tibuok
on air. Okay, salamat mga kaigsunan sa atong mga kaigsunan muna nga importante gyud kayo nga sa atong nga pag-alagad sa Ginoo mga pinangga kanang naklaro gyud nato ang tanan. Una, nganong nahimo man tang anak. Unya karon kay anak naman ta sa Ginoo sa may buluhaton nga mahimong anak sa Dios. So di ba importante kayo nga makatubag ta, makasugid ta kay nganong ato ning gibuhat mga kaigsunan ni. Importante nga nakabalota na unsang hitabo nga nahimutang anak og Dios. Aron, usa kayo sa pinakabugat nga rason nimo pastor. Ug naay mangutana. Igsoon. Giunsa man nimo nga nahimo pug kang anak sa Ginoo? Nga nag-ingon man kang mga anak ta sa Ginoo. Unya giunsa may imong gibuhat? Ha? Unsa may imong gibuhat? Na tana sa ato pa kay nakabalo makagusay mo makatudlo ka. Oh, so muna makaisan usa siguro masabtan ninyo unsa gyud ang kamatuoran. Munang salamat kaayo nga sa matag usa ka nato karon usa ni pag-abli mga kaigsunan sa tong hunahuna. So nga ato gyud gihatag diha kaninyo. So wala ko nakig-argue sa inyong mga beliefs, inyong understanding mga kaigsunan, but neutral ko nga diin base lamang sa Biblia kay kinsa ko nga musupak sa Bible kung naka-statement sa Bible. So kinahanglang ma-explain gyud, mapadaya gyud ang klaro niya pagsabot sa mga words tungod kay usa importante kini mga kaigsunan nga masabtan aron ang atong application, ang atong interpretation tama aron inig-apply klaro mga kaigsunan, no? So mao gyud kana mga kaigsunan nga sa atong nga kinabuhi mahimo gyud nga klaro ang atong kaluwasan. Unya unsay buluhaton sa tawo nga luwas o muna nga klaro kay nga magsige tag simba kay naa gyud sa Biblia. Okay, tong pagtagad ning mga mensahe mga kaigsunan. Okay. So ang mensahe ni Sister Gina kagaynan salamat kayo. So naghisgot ka to sa pagkatao ni Jesus, no? Kining sa Lucas 2 Lucas 2:16 ngadto sa 20. So naghisgot ra na siya is naka-specific sa story sa iyang pagkatao, no? Si Jesus na dito na tao sa Bethlehem mga kaigsunan. Mao na siya. So wala na. Okay, mo na siya mga nakastate dito. So tinuod gyud na tao si Jesus. Okay. So another Brother Darrell. Okay, salamat Brother Darrell. Salamat kay siyang pag-participate. Langga gyud kay mo sa Ginoo, no? Langga guys Ginoo nito mga kugihan kayo nga mga kaigsuunan. Okay? So sa may mga mensahe gipaabot na atong basahon. Okay, diya sa Salmo. Asam to? Okay, dara. Ka Brother Darrell sa isalikway nawala man. Okay. So dara. Isalikway daan patubo aron maputli. Sumudagan mo po ni mga kaigsunan. Oy. Okay. Isalikway daang patubo aron maputli gayud kamo. Unya may sama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay si Kristo ang nating karnero sa ulugan sa pagsaylo gihalad na. Unang Korinto 5:7. Okay. Natanawan yung mga kaigsunan kining pulong pagsaylo. Okay, kasaulugan. Maybe ang atong understanding ini morning Pasko. Okay. Awan siya mga kaigsunan, no? Okay. Kung mao na mga kaigsunan, pagsaylo man basahan nyo sa English. Dili lang usa ka Bible ang imong tanaw sa King James. Tanawa, kasi makapost na igsoon King James version. Old King James. Unsa na diha nga gigamit nga term. Usa na sa mga kaigsunan, dili lang pagtuon sa Bible, dili lang usa ka kuan nimo ko nasuna pa kay pero usa ra na daghang termino nga gigamit but aduna gina siya usa ka kahulugan, katuyuan. Na mga kaigsunan imo po nang mabasa dito sa lain nga kuan diha sa kabantay mo anin lang ha. Kabantay mo atong pag kitubitang sa last nga hampak mga kaigsunan dito sa Egypt. Kabantay mo ato. Nga katong dili kamatiyag kamaugangang lalaki ang matag
balay nga madihuygan og dugo. Di ba gaman na ito? Kanang pulong nga pagsaylo. Mo man no, pagsaylo, Passover. Nakalampas, nakagawas. Okay, Passover. Oh. Kining ning saylo. Gisayloan ang balay nga walay kanang gisayloan ang balay wal dili ka matyag lalaki kamagulang lalaki kung adunay pahid atong dugo mga kaigsunan. Na. So atong makita nga sa ato nga paguna-una, okay. So ang pagsaulog, I will agree. But kanus manato sa ulogon kini. Igor ako ng utana, wala ko kay ngano gusto po ko makakaton. Kay magpatudlo ba po ko mga kaigsunan, no? Kay naamoy gituan unya basig wala pa po ko kakaton. Ang pangutana. Kanus mana nato pwedeng sa ulogon. No sa dagway no? O po na problema ron. O kanus Lamat kayo, no? Nada pagsaylo, kasulugan sa pagsaylo, gihalad na. Unang Korinto, so layan ka na kung basa mga kaigsunan. Sa unang Korinto, atong tanahon mga pinangga. Ang unang Korinto, bisig na mo diya mga kaigsunan ha. Oh, unang Korinto, palagtagbutang mga kaigsunan, unang Korinto 5:7 unsay naka-state diha ato sang tan-awon. So ka Brother Darrell iha araw-araw. Oh. Kana pwede gid na. Nya. Karon ane. Ang way of celebrating kana nga word lang kung siglik balik ana naa ba sa Bible? Okay, first, can we find in the Bible that one of his disciples, and even Mary, says, "Happy birthday, Jesus, on December 25." Oh. Atong tanaw Nixon, nako ray hatag nga meaning ninyo. Asa man to? Salamat kayo. Makapalig-on kini ato mga kaigsunan ba? Kay kabalo mo mga kaigsunan, magpatudlo ba po ko ninyo? Oh? Magpatudlo po ko ninyo, magpagiya, pumutudlo ko, pero dili po ko sirado, nga dili ko magpatudlo. Manatudlo po ko ninyo mga pinaga, madahan ako na lang sige direk panudlo. Bahin-bahin po ko ta, unang Korinto 5, saan man unang Korinto mga kaigsunan? Hinaya ra ba ginako? 7, 5:7. Asa man to? Sahon ta ni be? Unang Korinto 5:7. Wala man nagawin ni city mga kaigsunan. Adi-adi ay. Ako ra day may wala. Maayo unta kon kamong tanan sama pa kanako apan ang usag-usa ang usag-usag yatagan sa Dios og iyang kaugalingong hiyas. Mo ba ni? Mo ba ni? Tama unang Korinto city dili mao. Tan-awa ra ni mga kaigsunan ho. Kinibitaw adra. Klaro na unang Korinto 5:7. Isalikway ang daang patubo. O dara. Isalikway ang daang patubo. Aron maputli gayod kamo unya may sama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang kay si Kristo ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo gihalad na. Oh. Kasaulugan sa pagsaylo. So ato ging kitan-aw igsuon ko ug unsay naka-state di ana. Ha? So muna mga kaigsunan, di ako matag ko gamay nga meaning ha. Sa tira. Salamat kayo Sister Sister Gina. Salamat kayo sige na. Natunong manggod sa tingtugnaw pastor ang pagkatao ni Jesus, Jesus Christ unya. Karon nga panahon December ang tingtugnaw pastor. Okay. So natunong. So kanang natunong mga kaigsunan, ba posible ma-consider natunong. Pero whole world ba
ang tigtugnaw. So mga kaigsunan, kung atong basihan ang tigtugnaw, kung imong tan-awon sa uban nga sa kalendar o uban pa, di gyud mo match kung ato ginang utingkayon mga pinangga. No, tingtugnaw. Unya dara ha. Atong i-clear. Basi natunong. Ya mga kaigsunan, natunong unya. Nakoy pangutana naaday ang celebration manggod sa kining sa mga Kristohanon ba? Sa dili pod Kristohanon or sa uban pod, akong natingadan, mao ni mga kaigsunan ha, ako lagi ni isulti. I'm not nga nakig-argue ko ninyo, but usa ko nato nagdepende lang ko sa meaning, depende lang ko sa nahitabo. Okay. Ngano, ako lang basahon be. Na ang meaning magud mga so why is it nga nahitabo ni og kinsa ang kuan ani, why is it there is a Christmas? Because of one reason, nga gituan sa kadaghanan. Okay, timan paminaw mura nanog mo na itong topic mga pinangga kuan raman to ni ato raman ning gi-pick up. Okay, so if you celebrate Christmas, you believe that Jesus Christ was born on December 25. Ha? Okay. Paminaw ha? If you celebrate Christmas, you believe that Jesus Christ was born on December 25. Because the meaning, the reason why there is a celebration, because of the one reason, December 25 is the birth of Jesus Christ, which is maoy gituhuan sa kadaghanan. So mayon ka wala man ko mag-celebrate Pasko. So ug wala ka, so okay. Diya ngano ka-celebrate man ka? Sa mayon ka wala ko anang Pasko. Pero mituo mo na yung wala magtuo, di ko mutuo na tao sa December. And why is it nag-celebrar ka? So mituo gihapon ka. Kay ngano man mao man tara. Ako masahon lang gini mga kaigsunan. Paminaw ha. Christmas is an annual festival commemorating the birth of Jesus Christ, observed primarily on December 25. Ang hinumdum mga kaigsunan sa iyang nga pagkatao sa December 25 mo ni gihatag nga meaning sa kalibutan. Di ba? As a religious and cultural celebration among billions of people around the world. So, mao din ni mga kaigsunan. Okay. Karon, arita sa aktual, dili na kay na kun anon mga kaigsunan, arita sa aktual. Asa man pud ka makadiskubre nga nanaygon diha sa Bible, nag-Christmas party sa Bible, nag-exchange gift diha sa Bible, nagbutang og dayan-dayan sa Bible? Sige ko no. Question na ni mga kaigsunan, I'm not arguing with your principle. This is a questions. Okay? So, asa man tayo igsoon? Na, wala mga kaigsunan, usagid na. So, wala yung igsoon. Ako isulti ninyo mga pinangga, isip magtudlo, magiya ka ninyo. Ayaw mo pagbuhat sa usa ka butang kung wa ka kasabot unsa imong gibuhat. Ayaw pagsunod kung wa kay napamatud-an sa Biblia. Even paminaw. Even makaigsoon katudlo ko din kami Pastor John Rel ug uban pa nga mga pastors. Ayaw mo dito adapt kung di niyo mapamatud-an sa Biblia. Munang kung naay magwali, wala ka pamatuod nga bersikulo mga kaigsoon, ayaw sana dito adapt pa. Munang ning sulti ko mga kaigsoonan diha kaninyo. Ngayaw pag dito og sulti lamang nga wa kay kapamatuod nga naman.
Unsao man ang atong kinabuhi, langit big impierno atong padulungan. No, mato diri igsoon. Sister Gina bitaw pastor. Asa, batod pa ni Pastor John Rel, asa nga verse dapita sa Bible nga tingtugnaw na tao ang Ginoo. O tinod, asa usa ka pangutana, asa man pud makaigsunan? Abi kay mingutan na tao, di karon makaigsun ani ha, kabaliktaran. Automatic gini ha. Okay. Automatic gini. Once you celebrate Christmas, you believe that Jesus Christ was born on December 25. Kaya mga may meaning mga igsunan. Is an annual festival. Commemorating. Pag hinumdom, pag celebrar o uban pa diha on the specific date which is December 25. So mayon ka, wala man gud na tao si Jesus Christ December 25. Di ka mutuwa na. Di ka mutuo pero nagbuhat ka sa acting, sa action, sa result, sa meaning, sa kalibutan nga gihatag. So, di ka mutuo sa kitig tawag og a written truth pero ning tuo ka sa example or sa kaman na nabali mga pinangga. So mo na makaigsunan so kinalang adunay taas. Plato ni Brother Darrell, dili tingtugnaw kay naay may mamastol o mga karnero kay tingtugnaw man magsno ang dapit nila. Dili to tingtugnaw. Dili po tingtugnaw. Kaya hindi man kaigsun atong panahon karon kay wa may klaro na may muinit na tingtugnaw nga ting-init pod. So igsoon dili ta magagad sa weather, magagad ta sa gisulti sa Biblia. Another message from Pastor Junrel nga nakagamit sa kwansiyahang anak ni Dong Hosea Noel. Kung tingtugnaw pa or winter, mo man na. Winter makaigsunan. Walay masibsib nga sagbot ang mga karnero ana. Another walay mag-expose sa gawas sa balay kung tingtugnaw. Tinuod na mga tao igsoon kung panahon nga tingtugnaw, gatuod daw kay maggawas sa yung tao nga mapuno taon ta sa ice mga pinangga. Sa gawas sa nasod mga kaigsunan kung panahon ng tingtugnaw, kabalo mo, kana mga sakyanan dito di na pamalungon. Ngano man, maunay mapalong, di na ginakapaandar mo, abot na pug oras unsaon na pag andar mga kaigsunan. Hit na po na pag-ayo. Tungod sa grabing kabugnaw, paminaw ko murag mo, maayos na ng asiti mga pinangga. Grabe gyud. So, okay muna sa mga kaigsunan. So, matod pa Sister Gina, dili na lang ta mag-focus ana kay Jesus Christ lang. Okay, tinod na mga kaigsunan. Insakto na Sister Gina. So mga kaigsunan, do not focus on the things which is without the proof and evidence nga angayan nato nga himon. Let us focus on what Jesus Christ told us to do. Okay, mao ra gid mga kaigsunan. So, ayaw pagbuhat sa butang nga wala gisulti ni Jesus, buhata ang butang nga gisulti ni Jesus. Pag-ampo kamo, pagpuasa. Pag-ampo, pagpuasa sa pamelain, pagsangyaw, daghang gipangsulti. So, pag evangelism, sumugas tog kwarta. Manyasa man puta ka ba? Muna makigsunan, daghang kayong mga pastor, tinuod man gini daghang pastor nga makig-argue, may tungod na nga maon eh. Kaya sa man alangan magpasundon ko nimo sa wala gisulti sa Biblia. Kana gyud akong gisulti sa Biblia, ba akong sundon. O commemorating makaigsunan, can we find in the Bible? Nga mao gid na siya. O tanawa. Kabalo mo. Ang gahatag og meaning ani mga kaigsunan, di lang ko mo mention ani. They claim or nagsulti gid sila base sila nga mga libro that Jesus Christ was born on December 25. Sila ay nagsulti ani ha, I will not mention ini unsa pa na diha. Sila ay nagsulti sa ilan ni nga libro. Okay. So ang celebration during ini nga date, ini nga mga adlaw, mao ning gihimo karos kalibutan. Okay. So, sa ato po nga kinabuhi, nganong ga-apply ta nga dili man Christian people ang nagmugna, nag-state, dili ang Bible, dili Christian people. Mo-mention na gyud ko aning pagan. Now, what is pagan? Pagan practices. Okay. What is pagan? Di ba kadungog mong pagano unsa may kamulang pagano makaigsunan? And kung natong tanawon, kinsa may nataw og December 25 mga kaigsunan. Kailan mong mulok?
Kana muna mga kaigsunan. That is why sama sa gisulti ni Sister Gina tinod na. But makaigsunan ang ako lang nga concern. Ayaw mo pagditsok apply sa mga butang nga wala mo igong ikapamatuod. Sama sa kung gisulti kagaina, ayaw mo pag aklaruha gid ninyo kung tinuod batang anak og Dios, giunsa nganong nahimo kang anak og Dios, nganong nahimo ka nga Kristohanon, unsay mga hinungdan. Kay pagdating na nay mangutana, dili ta kasulti. Ang ato nga makasulti ta. So that is why mga kaigsunan, muna ngayon, nganong nagbuhat ka na aduna ka ba ikapamatuod? Unya, naaba sa Biblia. Oh? Yan na po yung pangutana. May impirno ba? Or nakasala ba? Awa madanay, lusot ng igsoon. Ang mga kaigsunan, di na kinahanglang ipangutana na. Kaya nga naman, ang tinuod, kung nakabalo ka nga kana gikan sa Biblia o wala sa Biblia, kabalo na ikasoon sa itubag. Manang ako musulti, ayaw mo pagastog panahon sa mga butang nga walay kabuluhan, walay kuan mga kaigsunan. Wala bitay klaro nga detalye, way klarong ebidensya, way klarong kahulugan, no? So itong gitanaw ang kahulugan mga kaigsunan, the Bible wala nag-mention, no? Wala pod nagkaman. And the reason why nga gihimo kini sa people because of the birth of Jesus Christ on December 25. Mao na pinaka-focus ana, maunay pinaka-sentro. There is no other reason why gibuhat ni gyud ni sa mga katawhan. No? Kanang mga unsa pa na diya mga kaigsunan. No? Nya to ba nang mabasa sa Bible? Oh, so wala pod mga kaigsunan. That is why mo ni dili ta mag-focus ana mga kaigsunan. Dili ta na fokusan pero dapat unsay mga butang. Sakto gid kay na kasi Sister Gina, ka Brother Derek insakto. Salamat sa inyo nga mga mensahe. Pero mga kaigsunan, kung culture man na siya, dili tanang culture pwede na tong i-adapt. Ang nahitabo pag yod, mo ni, usa kini kapag pasipala, nga naman pastor, atong gidala diha sa simbahan ang buluhaton nga gibuhat sama sa kalibutan. Una makaigsunan, witness o makita sa video mga pinangga. Gagamit sa gitawag o Christmas party diha sa simbahan, hugaw kaayo ang sistema. Sinang kang naay magkiyod-kiyod mga kaigsunan, maayo pa ba na diya madhudya ka og taman sige. Nagunsa man sila ga Christmas party. Nganong naay Christmas party tungod kay December 25 na tao si Jesus Christ ug nagtuo nanganong namugna ng Christmas party tungod sa rason nga si Jesus Christ nga gituan nga nasawag December 25. Ug moingon ka wa may mabasa pastor nga si Jesus na tawo December 25. Mo nganong gasilibrar man ka? Nganong gasilibrar man ka? Nganong gasilibrar ang tawag Pasko guban pa na pangaruling, na Christmas party, ug guban pa na lantern ug mga suga-suga, ug guban pa nga mga celebration during December, specifically December 25. The only reason you believe, they believe that Jesus Christ was born on December 25. The only reason, one line. Mga kaigsunan, dili nung tanan gahimo. Pero ako lang i-open up. Huna-hunaan niya pamalandungan niya pag ayaw mga kaigsunan. Nganong nahitabo na. Manay mga kaigsunan, question na. Question magbayaw diri sa kuha. Question makaitan ang pangutana nimo about ana. Kay ngano? Para mahatagan og lamdagan mga kaigsunan kung biblikal ba ni o gisugo ba ni. And can we find in the Bible that one of his disciples says, Happy birthday, Jesus. Oh? Birth God. So, murag birthday God. On December 25. Wa po'y mabasa ding tugnaw. So, daghang mga nahitabo makaigsunan nga atong gi-apply sa atong kinabuhi without knowing the truth, without reading the Bible sincerely, gisabot, o guban pa. So there is no issue or unsa ba na personal mga kaigsunan intention about anang tanan, but ang ato lang gipaningkamutan nga diin hindi tayo magsayang ng oras at panahon para sa mga bagay na hindi naman sinasabi na gawin natin yan. Maraming mga bagay o maraming mga kautusan na sasaad sa Biblia
na kailangan nating gagawin immediately tulad nangyari ngayon sa Los Angeles, California mga kaigsunan, na mayroong wildfire biglang umapoy, no? Kalit nga miabot ang kalayo mga kaigsunan o mi damage kini sa pila ka mga balay, pila ka mga kinabuhi o mga propiedad kunya mga kaigsunan. Magsayang pa ba tayo ng panahon? Ito ang pinakakailangan nating gawin. A life of prayer. A life of fasting. Bible studies, evangelism. Kana mo'y atong gastuhan. Kay nga no, klarong nakastate. Sabi lang, isang yaw, iwali ang may balita sa tibok kalibutan. Mabasa yun. Gisugo yun ta. Panahon sa salamat sa Ginoo, yes, natao siya. Mauna mga kaigsoon, natao siya, wala gi question. Niabot sa ining kalibutan na. Pero wala mag-ingon pag Christmas party mo, wala mag-ingon panaygon mo, wala mag-ingon nga pag lantern mo, pag pasiga-siga mo diha uguban pa, wala giingon. Wala mga kaigsunan. Pag hudyaka mo diha. No, dili nung tanan, pero nagi makita. Ang rason, nagsilibrar og Christmas party. Kay nga no, nagtuo nga si Jesus Christ na taog December 25. So mga kaigsunan, hopefully nasabtan na to ang mga mensahe sa Dios nga itong ipaabot kaninyo. By the next year, maghuna-huna na ta pag-ayo. So, kung adunay may mga pastor nagtudlo, ipangutana lang mga kaigsunan. Unya, kabalo mo, ug wala mo ka basa sa Bible, og mangutana ko ba? Makabasa ba mo og Pasko sa Bible? Muna mga kaigsoon, makabasa ba mo og word nga Pasko sa Bible? Og himasa kag Biblia, masultian ko nimo og unsa. Kung mabasahan man nimo, unsay meaning nga naa sa Bible. Kung di man nimo mabasahan, wala gi kay nabasahan. So focus, ati man ha. Sakto tayo mo Sister Gina. Dili lang ta mag-focus ana, pero mayon ko, fokusi ang mga butang nga gitudlo sa Biblia. Ayaw fokusin ang mga butang nga wala naka-state sa Bible. Kay ngano, gasayang-sayang kag oras. Tama 'yan. Tama gyud na igsuon. Pilay mong gasto during Christmas. Pero pilay mong gasto og magpasalamat sa Ginoo. Ang imong ikanapulo kompleto ba? Another pagyod nga ako gining ibulgar lang mga pinangga sa nasugdan man ibe. Kinsa may nagpulaw dire aron mag-ampog tibuok gabi Kinsa? Kinsay nagpulaw? Ambot og naa ba? Pero daghang gapulaw gamata ang people of the Philippines kay musugat. Be. Kinsa may nagbinuntagay direk ampo? Pero daghang gabinuntagay og enjoy sadya mga kaigsunan ko. Nya mangutana ko, kana imong gihimo asa makakabasa sa Biblia, pero sultian ti ka nga adunay mga anak sa Dios kaniadto nga gabuntag og ampo. Kana mo'y klarong mabasa, may example pa, may written truth, may recent example, may written ka man. Pero asa makakabasa? Napaabutan ninyo mo alas 12. Pabuto mong tamat sa Ginoo hala. O karon mangutana ko, unsa kalami ang pagkaon nga giandam during 25 o during sa ato nga anniversary and Thanksgiving? Asay lami. Pilay gasto nimo sa December 25 o pilay gasto nimo diha sa simbahan panahon sa Thanksgiving? Tanawa ko na mga kaigsunan, sige, pilay mong gasto. Nagdala ba ka og prutas panahon sa Thanksgiving or anniversary sa mga bulatones? Gadala ba kag apple ni pastor? Gadala ba kag mga malamian nga cake? Unsa pa na diya mga mga spaghetti, mga pagutom ra ba ni? Mga basta kay daghan. Imong gitagaan si pastor? Imong gidadaan si pastor ana or imong igsuon diha sa simbahan? Pero imo nang gi-prepare kay birthday Jesus Christ. Nya sa makakabasa. Mangutana ko, wa ka kabasa nga December 25 na nataos Jesus Christ. Nya karon igsoon ko, klaro kayo ang birthday si mong pastor, gadala ka? Nagdala ka igsoon? Gabuntag ba ka og nagbuntag ba igsoon? Wala.
Muna klaro mga kaigsunan, nabuntagan bata o birthday niya ni pastor nga nagtudlo sa kamaturan. O niya sa Biblia, si Jesus guna pastor. Asa makaroon ka basa lagi? Yung sa may gihimo mga kaigsunan, ga-prayer ba, gabuntag mag-prayer o gabuntag og paabot antog mga pabuto sa ba, ga-enjoy kaon luto. Ang rason kay Pasko. Unya, gasugo pa ang Biblia. Mo na mga kaigsunan, so huwag nating sayangin ang ating panahon, ating pera para sa mga bagay hindi naman mababasa, hindi makikita at hindi pinag-utos ng ating Diyos na dapat nating gawin. Maraming mga bagay na inuutos niya dapat nating gawin ngayon. Kaya huwag sayangin ang pera, huwag sayangin ang panahon. Focus na to. So mayo nga gabi na ni Tito Lee atong igsoon din, no? Na nagsunod ini nga oras sugtak na Brother Leo. Mayong gabi dia kanimo kumusta? Wadyo ko kabalik Brother Leo atong atong 4 kay diha ko'y gikasal. Ya karon pod na po ko'y kaslon ining si manahuna. Busy gyud si Pastor Kim niya ugma. Na po ko'y lakaw mga kaigsunan na mga ko'y lain po nga trabaho. Pero sa oman nga bahin-bahinon lamang mga pinangga. Muna sa tanang kasunod na minaw mga kaigsunan. Laruha gininyo nga ang sulti ginapadayag sa pastor dapat imong makita diya sa Biblia nga gisulti, no? Siguro makaingon mo as Pastor King sopak di ay so dili man ko mo sopak pakit alang ko ipadayag lang nako ang kompletong ebidensya history. Mga mga kaigsunan, no? So salamat kay sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Daghang gyud kayong salamat mga pinangga. Dalaygon kayong Dios sa inyong mga kinabuhi sa atong kinabuhi. Nang padayon taon sa atong nasugdan nga pag-alagad sa Ginoo. So usbon ko atong klarohon kung tinuod batang anak, tugon sa ibuhaton sa mga anak sa Dios. Kabalo ka una gid nato. Kung ikaw nahimo ng anak sa Dios, dapat natong mahalon ang Ginoo. Ako ituloy niya. Direct to the point mga kaigsunan. First, una, kinahanglan kang maminaw sa pulong sa Ginoo. Roma 10:17. Minaw ka. Pag abot sa imong pagpaminaw, diyan na sa point nga kung naminaw ka, nakadungog ka, mutuo ka. So kung mutuo ka, human ka mutuo, mudawat na ka. Juan 1:12, mudawat ka. Pagkatungod nga sa aron katagang kakatungod nga mahimong mga anak sa Dios. Sunod mga kaigsunan, sa Marko 2:30, kinahanglan nga imong higugmaon, human kanimong anak, higugma ang Dios sa tibok nimong kinabuhi. Kalag tanan. Nanada sa Marcos 2:30 mga kaigsunan. Karon mga kaigsunan, kay imo mising higugmaon, klaro kay gingon sa Juan 14:15. Tumanon ang iyang mga sugo. Amo na makaigsoon klaro kay tumanon ang iyang mga sugo. So kung tinutang na higugma sa Ginoo, tumanon ang iyang mga sugo. Ug dapat igsoon kung nagtuman tayo sa mga sugo, usang atong paningkamutan. Diha makaigsunan sa Colosas 1:22-23 nga diin mga kaigsunan o diha sa Colosas 3 mga kaigsunan 3:8 diha sa Colosas 1:21 nga diin mga kaigsunan magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi nga putli, magkinabuhi nga matarong. Diya sa unang Juan 2:6 mga kaigsunan, magkinabuhi nga sama ni Kristo. Diya sa Epeso 1:5 mga kaigsunan, 5:1, dapat mga kaigsunan magkinabuhi nga sama kaniya. Muna mga kaigsunan, grabe gyud kamayo ang Ginoo. Na diin na dapat mga kaigsunan, dapat makuha ginato ang insakto nga kahulugan sa unsa man mga pinangga. Okay? So muna'y pinakanin na to. Nga kana nga pagkinabuhi niya maningkamot ta adlaw amo na to ngayong giingon. Magbasa, magtuod, musimba, masunod siyang kagustuhan. Maningkamot, likayan ang pagkinabuhi nga sama sa kalibutan. Last message akong basahan, gikan ni Brother Darren, og sa kalit mitungha usab ang ubang anghel. Ang usa ka dakong nga panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og nagpagdaig sa Dios. Mga anghel nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kaitasan og sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Lucas
2:13 ngadto sa 14. So muna usa sa mga bersikulo nga nagpadayag pagkatawo ni Jesus pero di ginato makita diha igsoon ang kinasilibrar sa kalibutan. mo imo Ha? Igsoon ako nang gibalik ko nagbasa ng New Testament. gibuhat mo Ang pangutana diha usa ko gibiling pangutana makabasa ba ka og pulo nga Pasko diha sa Biblia. Sulayin niyo ukay igsoon ko. Kung makabasa ka, maayo. Kung di sab ka makabasa, maayo sa gihapon. Alamat kay God bless kay Brother Darius, Sister Gina, kanita na Brother Leo, Pastor John Rel, o guban pa nato nga mga viewers. Enjoy kanunay sa pag-alagad sa Ginoo. Munang ang pagtuon nato ang pagtudlo mga kaigsoon ng klaro, mabasag yon. Nga gi-state sa Bible o wala mang gi-state dili nato man dili ta maghago og panahon sa mga butang nga wala maka-state sa Bible mga kaigsoon og dili mo resulta og kaluwasan or mo resulta lamang kini og enjoyment sa atong kaugalingon or ato ang kaugalingon lamang nga prinsipyo mga pinangga. ako nagkakapunaw Kuplan mo ako sa imong pananaw Sa panahon Okay, ning oras ug takna sa kagabion mo babay na ko mga kaigsoon. Salamat yu kay sa inyo nga pagsunod. So naamoy paampuan mga kaigsunan ayaw mo kaulaw. O uban pa ayaw mo kaulaw nga mo padayag mga kaigsunan kay ato nang tabangan pagampo. Ni ako nga makiguban kaninyo alang sa mga pagampo. Uban pa mga kaigsunan nga diin na tabangan ay kita sa mga bulaton nga makalangit mga kaigsunan ko no. So kaninyong tanan amping mo sa kanunay. Hayagid mo pag usik og panahon sa mga butang di walay kabuluhan para sa nga buhi nga Dios. Prayer, basa, fellowship, simba, o kanna, puasa o guban pa mo nay padayon na mga kaigsunan. Ato ta sa ato nga pag inampuay mga kaigsunan dayang sign off na puta. Sign off na punta mga kaigsunan ini nga kagabion. Ini nga oras takna sa kagabion mga kaigsunan kuyogi ko ninyo alang sa mga pagampo. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord sa imong kaayo gugma. Salamat nga nagtulo ka unsaon day namo nga maluwas, unsa day buhaton sa kinabuhi nga luwas. Unsay buhaton Lord aron ma-maintain ang among kaluwasan ini nga kalibutana. Mulayo kami Ginoo sa sistema sa kalibutan. Ug Lord, salamat sa imong gitudlo nga dili kami mag-usik og panahon og oras. Alang Ginoo sa mga butang nga wala na nimo gisugo, wala nimo gisulti nga among pagabuhaton. Ug may mga butang ka nga gitudlo diri kanamo nga angayan namong pagahimuon og buhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Lord sa mga kaigsunan namo nga mga pastors, mga kaigsunan namo nga mga ga-participate karon sa buluhaton, na silang panimalay, na silang dapit Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Akong ginatugyan Lord nga mag-abli ka sa among kasing-kasing hunahuna ug mga butang nga angayan pa namong mahibal-an, angayan pa namo Ginoo nga masayran sa tanan nga panahon sa tanan nga oras. Amahan akong ginatugyan o ginasalig diya kanimo ang tanan nini nga oras ug takna sa kagabion tanang may sakit, may balatian, may problema, may kalisod nasayod ko Ginoo nga mahimuon og buhaton ka. Salamat Lord, tudloi pa mi. Magpatudlo mi, magpa-correction mi sa among mga gipanulti huna-huna pagbati aron dili kami masipyat sa among pagpadayon pag-alaga di nimo. Salamat Lord, kining tanan akong ginatugyan, ginasalig, pinagi si mga anak nga mao sa Kristo mo luwas. Kitang tanan nagsabay magaingon. Amen og amen. Nga salamat kaninyong tanan mga kaigsunan. Ang Dios magapanalangin. God bless. Sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mga sibianan kini si Pastor Kim Ryan absent makasalo maging sa katapusan. Nga sa tanang plano, sa tanang gusto na itong pagkabaton, dinis kalibutan, pwede ka na itong sipyaton. Apan ay langgig sipyata, ang pagtuo, pagdawat ni Kristo, isip personal nga manos na salamat. May gabi ka na itong tanan. God bless us all. Bye-bye, mga pinangga. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ikaw nagpa